Ang batang lalaki nga mahimugso atol sa pagsidlak sa bituon nga pieces. Nahimutang sa duha ka bulok na hiyas. Kun siya hilumon, mahait ang iyang utok. Hataas ang iyang panglantaw sa iyang umaabot. Mahigugmaon uyamot sa mga basahon. Makabot niya ang kaalam og kabantog. Manggibuhaton og maisog. Himili sa mga babaye. Dili magpatakag pangulitawo. Gustong mupuyo sa panimalay. Dili gusto kaayo sa mga kalingawan. Kun kining bataa, masabaan og buhaha ang baba. Siya mabaw og pangisip. Hambugiro. Tikpalabaw og sulti. Mauna-unahon og mahilabtunon sa iyang isig katawo. Apan talawan kon suklan na. Mahigugmaon sa mga sayaw, bisting mahal og pagawal. Magpatakag pangulitawo. Katungdanan sa iyang ginikanan ang pagpahinungod sa mga dautang hiyas sa ilang anak. Ang una og ikaduhang bulok ning bataa, sama sa mga sakit na pag-aagian. Takbuyan sila sa daghang makalilisang sakit. Labi na sa ika-38 niya nga panuigon. Kon timos ang ilang pangaliya sa langit og kon kusog ang iyang naturaleza, moabot siya sa ika-59 nga panuigon. Ang batang babae nga motungha sa kalibutan dungan sa pagsubang sa bituon nga pieces. Aduna sa mga dalaygong hiyas ni Maria Clara. Higala sa mga kabus ang iyang kasing-kasing. Humok kaayong matandog sa mga taong makaluluoy. Dili magpanuko sa paglimos sa mga makililimos og uban pang giabot sa disgrasya. Alang kanya sala ang pagtamay sa isig katawo. Musinta sa kalagot kong makakitag palabi-labihon. Dilitig panumbalay. Kalipay niya ang pagbuhat-buhat sa sulod sa balay. Ingon man kaaway niya ang pag-awat sa mga buhat nga langyaw, kinimo siyang mahinigugma. Siya maayong muamping og saad. Maluluyon nga asawa og maaghop na inahan. Supak sa iyang lawas ang init. Kon dili siya magmatngon maoy makalugtas sa iyang kinabuhi. Ang panabang sa Dios maoray makapataas sa iyang kinabuhi nga ika-59 nga panuigon. Ang batang lalaki nga mahimugso dungan sa pagsubang sa bituon Virgo. Mahimong tinamud sa katilingban. Kaaway sa mga butang hilas. Siya malipay kon ang iyang mga silingan, magasubay sa kalinis og katarong sa ilang pagpuyo sa kalibutan. Dili gusto sa mga tapok-tapok. Apan dia numero unong matinabangon sa magahangyo sa iyang kaluoy. Barugan ang iyang pulong ug igmat ang iyang salabutan. Kon makahigayon sa pagtunob sa tag-as nga tunghaan. Siya musidlak ibabaw sa iyang mga kauban. Kutob sa iyang hibasahan tagsaray dili niya masaulo, kumpas ng mamulong. Ang manggula sa iyang baba pulos undanon nga makadani sa kataha ug kaintap sa tanang mamatikan niya. Maayong mubugno sa kalisdanan. Mopahiyom sa taliwala sa kaparutan sa iyang mga tinguha. Samtang buhi pa siya malagmit makabuot niya kutob sa iyang tinguhaon gumikan kay dili siya mulunga sa paggamit sa iyang kusog og utok. Huyang siya alang sa babaye. Daghan siyang pinaangkan. Apan ang iyang mga anak sa gawas iyang angkunon og hatagan og kwarta. Abuton siya sa makalilisang sakit inig 30 niya. Kon kaluyan siya ni Bathala, mopahimulos siya sa iya kinabuhi hangtod 85 nga panuigon. Ang babae nga matawo atol sa pagsilang ning bituona, hinigugma sa iyang mga kahigalaan paryente, ug mga ginikanan tungod sa iyang buwatsi nga lisod tupngan. Mahigugmaon siya sa pamisti nga magilaw-gilaw, ug gusto usab sa sayaw ug awit. Mahigugmaon sa malipayong kinabuhi, ug tungod nini dili siya paiwit sa mga bahan-bahan sa kadalagahan ug kaulitawhan. Ang ilang kaanyag sa panagway ug kamadanihon sa ilang taras, mao'y makakabig sa daghang mga maghahalad. Tungod sa ilang pagkahimili sa lalaki nga ilang higugmaon, dugay silang maminyo, apan kon makatunob na gani sa salag sa kaminyoon magpusot-pusot ang anak. Mao'y nahisignos kanya ang sakit sa tiyan, kalibag dugo ug uban pa. Aron paglikay ning balatiana, gikinahanglan nga ang babaye nga matawo, atol ning bituon na magbantay sa pagkaon og dili magpasagad. Masakit siya sa mata og tutunlan, og gikatahapan nga kining sakita maoy makahimo kanyang alaot, apan kon maluwas siya ning hatag sa Dios, makaabot siya sa kagulangon nga 77 ka tuig,
sa katapusan maluluyon nga inahan ug mahadlokon nga asawa. Ang tanang lalaki nga mahiatol sa pagkatawo sa pagsilang ning bituon na Gemini, matamis og kagawian. Ingon man malumog kasing-kasing og pagbati. Manggihatagon og maayo kaayo sa iyang isig katawo. Ug walay yangungo sa iyang mga kahigalaan, nga dili niya tagdon. Apan malisud usab nga limbongan. Kay mobalus gayud hangtod sa pagkaugtas sa malimbongon. Katahaan ang iyang panagway. Kahadlokan ng pamarog, apan dili mapalabi-labihon, mahimong adunahan tungod sa iyang pagkamakugihon. Ug, maatimanon sa iyang mga butang, madali siyang kasamaran sa iyang mga higala. Ingon man nga dalirang matalinggab kon maglakaw sa kaingin. Busa kinahanglan magbantay siya ning mga kadauta. Piligro usab kanya ang mga malala nga mananap. Ingon sa agoyangyang kayag ang ilabi na gayud sa irong buang. Gidili usab kanya ang pagkaligo sa dagat. Kay malagmit nga kalambrihon ang iyang lawas. Og kon dili hitabangan mao ang katapusan sa iyang kinabuhi, upat kada kung hotong sa balatian moobot kanya. Og makagawas na siya ning mga balatian kon moobot na ang iyang kagulangon og 33. Ning kagulangona anhi magsugod ang iyang maayong lawas. Karon magbantay lang siya sa pagabuhaton, og ampingan niya ang iyang panglawas. Moabot siya sa kagulangon nga 67. Ug sa katapusan mahigugmaon nga bana ug malipayong amahan. Ang mga batang babayi nga mahiatol sa pagkatawo sa pagsilang ning bituon na Gemini, mabination, apan tungod sa pagkamabalhinon sa ilang hunahuna. Madali ra nga mausab ang ilang pagbati. Mga himasa, og mahigugmaon sa awit, og mapatuyangon sa ilang gusto. Gawas pa sa dili makanunayon, mao kini ang kinaiya taras og pagbati sa bata. Nga makakita sa kahayag sa kalibutan ning mga adlawa. Mga dakong kagubot ihibalag nila. Ug kining kasamoka nagagikan sa panaghigugmaay. Kon maminyo madaghan og anak, apan dili mga malipayon, tungod sa kanunay nga bignyay sa amahan ug inahan. Halayo sa kalinaw ang ilang panimalay, og tungod niini ang ilang mga anak dili makakabot og dakong katungdanan, tungod sa kakulang sa pag-amoma ug pagtudlo. Maoy maangkon nga signos ning mga bata ang kahulog, gikan sa mga hatag-as nga kahoy ug uban pa. Tagaan sa maayong lawas, og kon makusog ang iyang naturaliza, mabut niya ang kagulangon nga 87 ka tuig. Ug sa katapusan mapalabi-labihon nga inahan, og dili mahigugmaon nga asawa. Ang batang lalaki nga matawo dungan sa pagsubang sa bituon nga cancer. Kining bata ahalayo sa mga sakit, malison ang lawas. Matawa og malipayon. Kontakboyan sa bisan unsang sakit, basta madali lang sa doktor og tambal maluwas dayon. Dili tigbugal-bugal og palabi-labi. Ang tawo nga anaa sa kagulanan dili niya tamayon. Iya hinuon nga tabangan kutob sa maabot. Ang tawo usab nga abuton sa disgrasya. Ingon man sa mga babayi nga mapaangkan, iyang kaloy-an og dili niya pabation sa pagyubit o pagtamay. Badlungon niya kadtong mga tawo nga tiglibak. Ug matamayon sa gikabsan sa maayong kapalaran. Alang kanya ang kalibutan kinahanglan mahusay kanunay. Ug ang sa mga tawo kinahanglan aduna sa pasaylo sa makasasala. Sa iyang pagpangitag sa lapi iyang ginaapil ang galastusan alang sa limos. Mulimos siya sa tanang mga timawang abuton sa kadaot. Kon imong ihinagbo sa dalan, bisan hari o sapian pakaayo ang iyang kuyog og ikaw usa ka higala niya kabos. Siya mo timbaya kanimo sama sa naandan kanya. Siya maayong manalipod sa iyang katigayunan og katungdanan. Matinabangon sa mga higala nga mahitumpawak sa kalisdanan. Ingon man sa mga tawo nga apikihon pagpakig-away sa ilang mga kaaway, kasaligan sa mga tinaguan. Kung siya mahibalo nga ang imong tinaguan, mao kini og mao kadto. Siya mohilom lamang og dili manabi. Moabot siya sa panuigon 26 ka tuig, kon malatas niya ang dili maisip nga balatian nga mohulga kanya. Ang iyang kinabuhi mamiligro sa kalayo, tubig ug puthaw.
Ang batang babae nga mahimugso atol sa pagsilang sa bitoon nga cancer. Sagad nga mahimong dungganang magdudumala. Ambungan og mapahiyumon ang publiko nga magsudong kanya. Abuton gayud sa kahimuot. Aduna siya'y matahom nga tingog. Dili kapuyan makigtabi. Bisan onsay butang iyang isulti sa iyang ikaatubang. Lamian gayud mamati. Ampay niya ang mga sapot og butang nga mahal og matahom. Ang makasubong bahin sa iyang kinabuhi, mao nga ang mga lalaki, daw dili makasabot sa iyang kinaiya, og tungod nini, siya dili dugokon sa maghahalad. Malagmit dili siya maminyo. Kon mahisulod man siya ugaling sa kaminyoon, dili siya tugob sa himaya. Mahigugmaon sa panaw sa lagyong dapit, kon magkasinabot lamang siya og ang iyang bana. Siya ang labing pinangga nga asawa. Siya maayong uyon-uyunan sa iyang mga hunahuna. Kinahanglan ang iyang mabana, magtuon pag-ayo sa iyang kinaya aron walay kagubot ang panimalay. Ang kabugnaw sa buot sa bana ang makapalutaw sa himaya. Lalaki. Ang batang lalaki nga mulusad sa kalibutan atol sa pagsilang sa bitoon leon. Magabaton sa kabangis sa mananap nga leon. Apan, gipahi ang ngayan usab siya sa kalumo sa karniro. Butan nga manlihok-lihok, siya dali nga tuohan sa mga tao. Ang mga inilang pangulo sa dakong balay patigayon sa kalibutan na tao ning bitoona. Maayong mupahimutang sa ilang kapikas og kapuyo. Kining bata hamilig kasing-kasing og putlig kinaya. Gusto sa dumog-dumog. Mahigugmaon sa bignu-bigni. Apan maluloy-on sa mga mahuyang og tigulang, kusganon og hataas ang lupad sa hunahuna. Madambuhon sa pagkabuot sa kadungganan, bahandi og himaya. Takos siya iampo sa iyang gunikanan. Ang kainit, kabalaanon og kakusog sa iyang paglantaw sa unahan, malagmit mo taral kanya sa kapildihan. Kon mahigugma sa usa ka babaye, pintas nga mo palusot sa iyang tinguha. Walay butang na dili niya buhaton aron madaog ang iyang gugma. Apan, dalirang muhupas ang iyang gugma tungod sa pagkadaghang babaye nga iyang ulitawhan. Humok siyang subton, iyalang dayong kalimtan ang iyang saad. Ang makaayo kanya mao nga wala siya itinguha sa pagpukan sa dungog sa babaye. Ayaw siya supak-supak kapag ayaw kon maglantugi kamo. Uban-ubani sa hinay ang iyang hunuhuna. Alam-alaman mo siya. Kon imo siyang supakon, mo sila obdayon ang iyang kasuko. Dili maminaw katarungan. Matagamtaman niya ang kinabuhi sa bahandianon. Walay tumbas ang iyang kakugi. Talagsaon ang iyang pagkamaayong mutipig sa iyang pinangitaan. Gumikan sa pagkamaloloyon, sagad mahurot ang iyang bahandi. Peligroso kanya ang dagat. Mag-agi siya sa upat kada kung sakit. Ang labing bangis nga baletyan mo tong hakon mo abot na siya sa kagulangon nga 40 ka tuig. Kon kaloyan siya sa Dios mo sangko siya sa kahimayaan sa 74 ka panuigon. Babaye. Ang batang babae nga motungha sa kalibutan dungan sa paggula sa bitoon leon. Sangkap sa katahom sa panagway, aduna pud siya'y katamis na kagawian. May diyutay siyang pagkalakenon o kini maila sa iyang pagkalagsik mambubuhat. Ubay-ubay ang mga kasing-kasing nga maghapa sa iyang tiilan aron pagpakilimos sa iyang kaluoy. Silang tanan sa walay pagpili, iyang hatagan sa gugma ug sa katapusan iya usab nga balibaran sa minatarong. Kon mahiuyon siya sa batasan sa lalaki. Iyang hatagan sa iyang kasing-kasing ubos. Sa saad nga mahalon gayud sa maong lalaki. Kon makamatikod sa dautang tinguha. Siya mo biya sa walay po pahibalo uli sa maayong kaboboton. Mahimong usa ka asawa nga mabination, dili pala away sa iyang silingan. Hinonoa, siya manghatag og sudan, prutas ug uban pa. Gusto siyang magluto sa lamang sudan ug kalipay niya nga mahitilawan sa iyang mga higala ang lami sa iyang buhat. Bulahan ang iyang mga anak kay siya makahupot sa dakong katigayunan.
Makapatukod og mga habog ug mahal nga balay. Makapalit og mga mahal nga alahas. Malagmit siya taptan sa sakit sa baba sa atay og sa sulog sa dugo. Ang matimos nga paghalad sa Dios pinaagi sa pulong og buhat, ang iyang paglikay sa mga kasalanan, maoy makabulig kanya sa pag-abot sa panuigon nga 74. Kaayohan og kadautan ning adlawa. Kining adlawa maayong ilusad sa bag-ong sakyanan, maayong ipamalit og mga baligya, itukod sa balay, ibuhi sa puhunan sa pagpatigayon og uban pa. Apan dautan nga ipanaw sa dagat kay kusog ang hangin ug dagko ang balod. Lalaki. Ang bituon libra nga makaluha sa batang lalaki. Nagpaila nga ang bata, gipahiangayan ni Batala sa kakugihan ug uban pang bulawanong mga hiyas. Kining bata sukad sa gamay pa, mudani sa mainitong pagpangga sa iyang ginikanan, tungod sa pagkahilumon o pagkamatinahuron sa iyang mga magulang o kaedad. Dili magmugot kon imong suguon, kanunay ang saya sa iyang panagway. Sa batanon pa, magdamo siya sa pagsuroy sa lagyong dapit. Ang iyang amahan og inahan supak nga mahilayo siya. Apan sa ngato-ngato, sila malukmay sa iyang bugnawong hangyo, nga tugutan lang siya sa paglangyaw. Sa lagyong kayutaan iyang hipalgan, ang dakong katigayunan. Makahupot siyag bahandi, makapatindog og dakong pinuyanan. Putong nga pagkatawo. Tagsaray sulti. Kon dili subton sa babaye sa unang hangyo, dili na usab siya magtagad. Kon mo'y mahigugma, iunong ang tibok niyang kinabuhi. Magapamahit sa iyang dilakon limbongan. Abuton siya sa dakong sakit sa panuigon nga 7, 13 og ika-37. Kon kusog ang iyang naturaliza og kinasing-kasing ang iyang pag-ampo sa Dios. Siya moabot sa kagulangon nga 68 ka tuig. Babaye. Ang batang babaye nga natawo, dungan sa pagsidlak sa bituon libra. Mahuyo og sulundon ang pamatasan. Hinayon manulti-sulti, puno sa kaluoy ang iyang kasing-kasing. Mahigugmaon sa kasaya og lingaw-lingaw. Hinugupan siya sa daghang maghahalad. Maayong mubalibad sa mga ulitawo nga wala niya higugmaa. Mahimong sapi ang magpapatigayon. Apan, kinahanglan nga sa gamay pa siya iampo na sa iyang ginikanan. Pahinungdan sa bugos nga paghalad sa Dios. Sanglit na hisulat sa iyang palad nga dali siyang maligas, ning madanlog nga kalibutan kon maminyo. Tudluan siya sa paghimog debosyon, sa jutay aron inig kadakuna niya. Siya na mangalyakang batala, nga ipalayo siya sa kadaot. Masabog siya sa pagbati sa sakit sa kasing-kasing, sa baga og sa ginhawaan. Mosangko siya sa ika-67 ka tuig kon kaloyan siya tungod sa iyang debosyon. Lalaki. Ang batang lalaki nga motungha sa kalibutan sa pagsilang sa bituon Scorpion. Hinganlan nga alaot. Sanglit na hisulat sa iyang palad nga sudlan niya hapit ang tanang kahilayan ug kasalanan sa yuta. Kinahanglan nga magbantay kanya pag-ayo ang iyang ginikanan. Iampo siya sa Dios aron motipas ang iyang dalangikan sa kahilayan ngadto sa katarong. Kutob sa makapuling buhat nga iyang buhaton kinahanglan puuhon sa ginikanan. Tag-as og sulti, siya magpaila nga siya ang hari sa tanan. Abog lamang daw ang ubang tao alang kanya. Magpatakagyabit sa mga pulong bakak ug makasamad sa kasing-kasing sa laing tao. Maayong mo patuso-tuso. Tigpahitaas. Ang kaigmat sa iyang utok gamiton lamang sa sugal og pamabaye. Sa gamay pa magpadayag na sa salawayong paagi sa pagpangawat. Ilhon nga pangulo sa mga bata nga mahilabtanon sa butang sa laing tao. Kon tunay ang pag-ampo sa iyang ginikanan sa atong manunubos. Ingon man kon manlimbasog kining bata sa pagbuhat sa daotang kinaya. Siya mahimong tao nga dungganon og inila. Ang iyang kahait sa salabutan maoy hinagiban batok sa kaburong.
Makabuot niya ang hataas nga kaalam. Siya ikatudlo nga pagtulon-an sa mga ginikanan nga maibog sa iyang kabuotan og kakuguhan. Kaaway niya ang mga buhat nga hiwi og salbahis. Siya ang mangulo sa pagkumbati sa kahilayan. Hilumon apan ko naonay musulti, paminawon sa uban tungod sa katinaw og kaundanon sa iyang pamulong. Makahupot siya sa dakong katungdanan sa mga balay patigayon kun buluhatan sa kagamhanan. Kun siya dili mapitol sa ginikanan mahimo siyang bangis nga ulitawo. Kinsang bugtong tuyora ang pagpukan sa kadungganan sa kababayenan. Apan kon dunggon sa Dios ang pag-ampo sa iyang inahan. Siya ilog-ilogan sa kadalagahan, kay ambungan man siya og dili mapasipad-on sa kaputli sa babaye. Malagmit siya hihulgan o hidat-ugan sa mga mabugat. Busa siya maglikay aron siya maluwas sa kalit na kamatayon. Modangat siya sa ika-67 ka tuig na panuigon. Babaye. Ang batang babaye nga matawo, atol sa pagsidlak sa bituon Scorpion. Siya magasabak nga daan sa hamiling kaugmaon. Bulahan ang iyang matamis nga kagawian. Sanglit daghan ang iyang kahigalahan, nga maoy makabulig kanya sa pagkaplag, sa dakong katigayunan. Abunda sa kusog ang iyang kaugatan. Lagsik man lihok-lihok o manulti-sulti. Isog ang iyang nawong. Walay kaambong ang iyang panagway. Apan, maaghop ang iyang kasing-kasing. Isipon siyang mutya sa iyang mga silingan og higala. Matinabangon sa anaa sa kalisod og kapaitan. Dili niya igsapayan ang salapi sa ngalan sa panaghigala. Pipila ra kaulitawo ang madani pagpahayag sa gugmakan niya. Apan kining mga tawhana tinamud sa katilingban. Maayog pamarug og katahaan. Kining babayhana dili maantigong muluib. Kon mahimong asawa. Siya dili gusto sa hilas-hilas sa atubangan sa kadaghanan. Masuko kon paraygan sa iyang bana sa atubangan sa mga tao. Sulundong asawa og makugihong inahan, makatilaw siya sa daghang samad, nga magagikan sa nagkalain-laing hinungdan. Kon makusog ang iyang naturalisa, mupuyo siya dinhi sa silong sa langit sulod sa 77 ka tuig. Lalaki. Ang batang lalaki nga matawo mahiatol sa pagsidlak sa bituon Sagittarius. Kining bataa, ulusahon ang pagtuo sa katarungan sa iyang mga hunahuna ug buhat. Ambungan ug kusgan. Siya kahadlukan sa iyang isig katawo. Hilabihan kadaling makahuman sa iyang mga buluhaton. Kon magdaro siya, siya ang mahauna paghuman. Kon mag-atop sa balay, siya gihapon ang mahauna paghuman. Sa usa ka pulong, siya abtik uyamot nga manglihok-lihok. Mahal niya ang pulong. Kon musaad, tumanon gayud ang iyang saad. Apan kon usa ka tawo mutuyo pagpakyas, sa usa ka saad kanya. Kanang tawhana dili na niya tuhuan pabisan kanusa, iyang higala kadtong mga maligdong og manggibuhaton. Maayong mupaagi sa paggasto sa iyang salapi. Kung ang usa ka butang walay hinungdan, dili niya paliton bisan unsa pa kabarato. Apan kon hunahuna niya nga mapuslanon ang usa ka butang. Kini iyang bayran bisan sa bili nga mahal. Maampingon sa kadungganan sa kababayenan, upod tahuron og mahalon sa mga babaye. Moswag pagsamot kon maminyo. Mga naksyag mga duha or tulo. Abuton siya sa nagkalain-laing sakit sa panuigon nga 3, 4 og 22. Muabot siya sa kagulangon nga 56 og tabangan siya sa Ginoo. Babaye. Ang batang babaye nga mahimugso atol sa pagsidlak sa bituon Sagittarius. Kinahanglan gasahan sa ginikanan, ug usa ka bug-os nga debosyon. Nahibadli sa iyang palad nga hanukan siya sa daghang dimalas. Kon maninda, mahurot ang puhunan, gumikan sa utang sa mga tao, nga kusog mo sa uluulukan niya.
Ang iyang pagkamanggiulawon o pagkamabalhinon sa hunahuna, ang muyudyod kanya sa kadaot. Ang tao sa yunan lang magdaog-daog kanya. Musugot-suguton siya sa leke, siya malagmit kasabaan sa iyang hinigugma. Kondunggon sa Ginoo ang pag-ampo sa iyang ginikanan. Siya mahimong sulundon na babae. Pagayukbuan siya sa kaulitawhan. Mahiluna sa usa ka kaminyoon nga malipayon ug malinawon. Mauswag usab siya sa iyang pagpatigayon. Makatigom siyag dakong salapi. Malumong asawa og kugihan na inahan sa iyang mga anak. Duawon siya sa mapintas nga sakit sa panuigon na 3:20 ug 31. Kon maluoy ang Dios kanya, lugwayan siya sa iyang kinabuhi ngadto sa ika-56 ka tuig. Lalaki. Ang lalaki nga matawo dungan sa pagsubang sa bituon Capricorn. Daghan mga dautang hiyas kaysa maayo. Apan kon mo'y lalamang siya sa gahom ni Bathala, sa ngadto-ngadto mabuntob niya ang dautan nga batasan og mahimo siyang tawo nga sulundon og kasinahan sa pagkamahuyo sa panimuot og pagkamalikayon sa buruka o bingkil sa iyang isig katawo. Kining bataa magtubo nga garboso. Paligason lang ang iyang kadulaon niya sumbagon bisan sa diyutay nga hinungdan. Apan kon duna siya'y makaon manghatag usab sa iyang kauban, dili daw. Mahitungod sa natad sa gugma siya hilabihan kaabubuon og kaigihan. Dili buot nga ang babayeng iyang tinguhaon ulitawhan sa lain. Masuko kon tupad-tuparan sa laing ulitawo ang iyang hinigugma. Dili gusto sa harana. Mangulitawo nga mag-inusara og dili tigtugan sa iyang mga sekreto sa gugma. Sagad makahibalag og lantugi nga musangpot usahay sa away. Iyang higala kadtong muuyon-uyon sa iyang hunahuna. Sobra ang iyang kaikag sa kwarta og bahandi. Kon masapian siya madungog sa nagkaagawan sa yuta ingon man sa ubang kabtangan sa iyang kasikbit o silingan. Alang kanya may dako siyang katungod sa pagpanunod sa kabilin sa iyang katigulangan o sa katigulangan sa iyang asawa. Malipay siya kon abuton og sakit ang tawo nga iya gikalagotan. Tungod sa iyang pagkabisyuso sa babaye, pagabalik-balikan siya sa makalilisang sakit sa babaye. Mag-antos siya sa kahapdos og ang iyang mga anak malagmit hitakdan. Ang pagbalik sa Diyos maoray makaluwas kanya sa dili maisip nga katalagman. Ingon man makapausab sa iyang kinaya. Inig tapat na niya sa iyang mga lakang siya pagadaygon sa katawhan, kay ang iyang batasan makapahimuot naman unya sa kasing-kasing sa mga tao. Angay siyang maglikay sa mga mananap nga himaak o sungayan. Ang dagat upod piligroso kanya. Moabot siya sa 7-9 katuig ang iyang panuigon basta magbantay lamang siya sa iyang lawas, sa iyang pagpahulay, pagkaon o paglihok-lihok. Babae. Ang batang babae nga mahimugso atol sa pagsubang sa bituon Capricorn. Aduna sa nagkalain-laing hiyas sa pagka-malumog kasing-kasing og pagkagaan sa hunahuna. Dili daling masuko. Kon imong yango-yanguan basta aduna lamang siya. Siya dili gayud mo balibad. Sayon malukmay ang iyang dughan labi na kon makabati sa imong kalisdanan. Apan, dili lagmit nga siya baslan sa iyang kaayo. Mahiubos kon masara niya nga naningkamot ka sa pag-ilis kutob sa otang nilong kabobot on kanya. Humok og ulo. Sayon tudluan sa mga buhat-buhat. Ang makadaot kanya mao nga mag-antos siya sa kalaa sa limbong sa mga lalaki. Motuod dayon bisan bakakan. Alang kanya, matuod ang tanang pulong sa lalaki. Sanglit walay buling sa kadautan sa iyang kasing-kasing. Siya magtuo nga pulos maayo ang sulti sa mga tao. Maayong motipig sa panumpa sa iyang hinigugma kini iya isipon nga mao gayud iyang ikauban sa kinabuhi. Dili na mangitaglain. Apan alaot siya kayang lalaki magbudhi kanya ug mabiyalang sa walay pahibalo. Mahimong usa ka inahan nga maanghop, malantawon, matukawon alang sa kaugmaon sa iyang mga anak. Usa ka asawa nga buotan. Mopuyo lang sa panimalay, magabuhat inig-abot sa iyang bana. Dili abubhuan. Malimtanon siya. May gagmay nga sakit ang motakboy kanya. Makabuot niya ang kagulangon 67 katuig. Lalaki. Ang batang lalaki nga mahimugso dungan sa pagsubang sa bituon Aquario. Makaangkon sa maayong kapalaran bahin sa kahait sa utokan.
Undanon ang mga bunga sa iyang pangisip og batid mo gamit nini sa pangatarungan. Maila sa pagkamaayong muhan ay sa iyang hunahuna sa atubangan sa kadaghanan. Igmat mamulong og mulantugi, samtang higugmaon niya ang dapit nga gimat anyag kahayag. Ang iyang damo mao ang paglangyaw sa laing kayutaan diin didto iyang hipalgan ang kalipay og kaayohan sa iyang pagkatawo. Kon mahitabo man ugaling nga maiya ang kapakyas sa laing kayutaan, mahibalik siya sa iyang lungsod. Og sa dili madugay iyang makabut ang butang mapuslanon nga nahipos sa panaw, malumo ang iyang kasing-kasing alang niya tong matinahuron kanya. Apan, usa ka mapintas na kaaway kon pakitaan sa dautang taras. Dili hakog, apan hilabihan mo dumot kon maoy hakugan, gawas nga piligruso kanya ang paglabang-labang sa lawod. Lagmit siya masamad og sulod sa iyang kinabuhi mo takboy ang daghang balatian. Magantos siya sa dakong sakit inig abot sa ika-30 ka tuig sa iyang panuigon. Kon hugot ang iyang pag-ampo sa Dios maluwas siya ning makalilisang sakit. Wala na'y piligrosong balatian ang moabot kanya og kon kusog ang iyang naturaliza, makapahimulos siya sa kagulangon nga 82 ka tuig. Mabuligon sa kahuyang sa lungsudnon, ingon sa pangilin. Mahimong amahan sa mga anak nga tugob sa iyang pagpanggaog usa ka sulundong bana. Babae. Ang batang babae nga mulusad sa kalibutan inigula sa bituon akwaryo. Katahaan uyamot og tahuron sa mga tawo. Bugnaw ang buot. Malisod patuhuon sa wala niya makita. Kinaya niya ang magpalutang gayud sa matuod nga kamatuoran. Kaaway niya ang pagpanlimbong. Ang iyang nawong garbusahon og dili usab hilabihan kasayag. Kon hatagan sa iyang higayon makakabot sa tag-as nga kaalam ug makahupot sa mga maayong katungdanan. Ang iyang gugma muturok dili tungod sa kidlap sa buwan. Kon dili tungod sa kaligdong og pamatasan sa mangulitawo kanya. Walay kalauman alang kanya ang lalaki nga magminaot. Gusto mo hiling-hiling sa mga basahon, hangtud hikalimtan usahay ang pagkaon, ug igong pagpahulay. Dili makatan-aw buhat. Natawo siya alang sa panguri-kuri sa panimalay. Angay likayan niya ang pagpalabi sa buhat o pagtuon kay kundili, takboyan siya sa sakit nga hayan makadaot sa iyang lawas. Mosangko siya sa kagulangon nga 62 ka tuig kon mag-amping lamang siya sa lawas. Kon dili mamatay, siya kay mag-agi siya sa sakit hangtud sa 35 ka tuig ang panuigon. Kinahanglan likayan ang pasmo sa kusog. Ibutang sa lugar ang pagpanghilamos, paghugas og tiil ug uban pa. Ang batang lalaki nga matawo ubos sa bitoong tauros. Matawag na usa ka dakong kargo sa inahan ug amahan. Maangkon niyang signus ang pagkakiriwan ug pagkatuso. Samtang siya gamay pa, kinahanglan gayud ayuhon pag-agak sa iyang ginikanan sa dalan sa kalinis ug katarong. Dili siya ipaduol sa mga bata nga himalikas ug way batasan. Aron dili mosamot ang iyang kadautan. Anaron siya sa pagsimba ug pagpangumpisal. Putlon ang mga taras ug buhat niyang mangilad. Kining bataa bakakon. Alang kanya, husto ang iyang pagtuo. Dili maminaw sa tambag sa mga tigulang, kon pamation ni batala ang timos niyang pag-ampo. Siya maluwas sa disgrasya. Mahimo siyang usa ka tawo nga linis og kinabuhi. Makiangayon og manggihatagon. Ang babae nga iyang maasawa, makatagamtam sa katamis sa iyang gawi og ang iyang mga anak, mabulahan sa iyang kinasing-kasing nga pagmamahal. Ang iyang kinayang pagkamasusi-susihon mo sangpot sa maayong umaabot kanya. Labi na kon siya makatunob sa hataas nga tunghaan. Maminyo sa usa ka babayeng bahandianon. Hulgaon siya sa mga balatian sa iyang panuigon na 2 ka tuig, 30 ug 31. Kon patalinghugan sa mahal nga birhen ang iyang pag-ampo. Mupuyo siya hangtud sa ika-62 nga panuigon. Ang batang babae nga mahimugso sa pagsilang sa bitoon nga tauros. Kini pagatugkan sa kapalaran sa makabibihag nga kaambong ug katahom. Mahigugmaon sa mga maanyag nga sapot og pahumot. Siya pagadugokan sa dili maisip nga buyog sa gugma. Mahuyang ang iyang kasing-kasing. Mahigugmaon sa mga luling hayaw. Ang nakaayo kanya mao nga ang iyang kaanyag pagaduyugan sa iyang pagkamaayong mangitag sa lapi. Apan dili siya makatipig og daghang salapi. Sanglit siya, sayunan lang mo gasto sa iyang kwarta.
Buhong sa himaya ang iyang pagkadalaga. Apan katungdanan niya ang pagbaton sa makanunayong debosyon sa Diyos. Tungod kay signus niya ang magul siya sa iyang pagkainahan. Abuton sa mga katalagman ang iyang mga anak. Kon babaye ang iyang anak, paangkan. Kon lalaki, sugarol, palahubog ug himbabaye. Mabawi unya kining mga disgrasyaha, basta dili siya malimot sa Ginoo. Siya makisandurotong kapikas sa kinabuhi ug maati manong inahan. Moabot ang mapintas nga sakit sa iyang kagulangon nga 30 ug 33 anyos. Inigawas niya ining mga balatyana, madangat niya ang panuigon nga 66 anyos. Ang lalaki nga bata nga matawo inigsubang sa bitoon nga aris. Natingban sa kakugi sa pagdumdum sa iyang mga buluhaton adlaw-adlaw. Kinasing-kasing ang iyang pagtrabaho. Sa ingon ni ini, malinawan ang iyang pagpuyo. Apan, pagbuot sa palad nga dili siya daling mabahandion, usa ka makahimo niyang datos sa kaulahian. Sa iyang kabatanon, siya manggiolawon. Maulaw mo pahayag sa iyang gugma. Kon ang babaye nga makasabot sa iyang gibati, magpakita og gusto kanya, ug mohatag usab og dalan nga makabaton sa iyang kaisog sa pagtukas sa iyang baba aron sa paghikyad sa iyang gugmang timos. Apan kon ang babaye mo paidlas-idlas, kining laki hamoidlas usab. Bisan unsa pa kadako sa iyang gugma dili mogukod sa babaye. Kon mangitag higayon nga makasulti siya sa iyang tuyo. Siya mahigugma wala nay liso-liso ang hunahuna. Ang iyang panumpa musangpot gayud sa atubangan sa pari. Buotan siya og matinahuron, malantip ang salabutan. Tigtiaw apan dili buot sa hilabihang tiaw, malagmit masuko. Tawo nga wala makaila og pagbudhi sa iyang kahigalahan. Siya modo pa kanimo og tibok niyang kinabuhi manalipod kanimo. Maayong maglikay sa kabaw og baka kay signus niya ang sungay sa hayupan. Sa panuigon 22 ihinagbo niya ang mapait na balatian. Kon mag-ampo lang siya ni Bathala og magtapat sa iyang lihok. Makatagamtam siya sa kagulangon nga 75 ka tuig. Mapinanggaon sa iyang kapikas sa kinabuhi ug maayong moatiman sa kaugmaon sa iyang mga liwat. Ang batang babae nga mogula sa hayag sa kinabuhi atol sa pagsilang sa bitoon nga aris. Tugob sa kapiskay ang lawas. Ang iyang kamot daw gihimo alang sa trabaho. Sayon tudluan sa mga buluhaton. Kon makapaniid lang siya sa usa lang kahigayon sa usa ka tawo nga magbubuhat. Sa sunod higayon siya mahibalo na dayon niya ng buhata. May pagkalakinon siya, malison ang iyang lawas. Wala siya'y madanihon na maanyag sa babaye, may pagkaisog ang iyang panagway og panulti-sulti. Dili kuyapan kon magtanaw siya sa dugong mag-agas sa samaran kay matiga ang iyang balatian. Sa iyang pagkadalaga, ang mga ulitawo dili mo asi-asi pagdutdut kanya kay pintok ang iyang pinulungan. Tagsaray sulti mo tubag dayon. Apan ibabaw niining tanan, aduna siya'y malumong kasing-kasing nga nagtipig sa tinuod nga gugma sama sa ubang babaye. Malipay siyang mamati sa mga amoral ingon man sa pagtubag. Kon imo siyang haranahan, ayaw pagbinuangi sa kanta aron dili ka hibalikasan o higukdan. Kon maminyo, mahimong maayong asawa basta ayuhon lang sa pagdala sa iyang bana. Kay kon dili, siya numero 1 bagutbotan nga asawa. Kinahanglan maglikay siya sa kadautan. Madangat niya ang 75 ka tuig kon mabaskog lang ang iyang naturalisa. Ang batang lalaki nga mahimugso atol sa pagsidlak sa bitoon nga Pisces. Nahimutang sa duha ka bulok na hiyas. Kun siya hilumon, mahait ang iyang utok. Hataas ang iyang panglantaw sa iyang umaabot. Mahigugmaon uyamot sa mga basahon. Makabot niya ang kaalam og kabantog. Manggibuhaton og maisog. Himili sa mga babaye. Dili magpatakag pangulitawo. Gustong mupuyo sa panimalay. Dili gusto kaayo sa mga kalingawan. Kon kining bataa, masabaan og buhaha ang baba. Siya mabaw og pangisip. Hambugiro. Tigpalabaw og sulti. Mauna-unahon og mahilabtunon sa iyang isig katawo. Apan talawan kon suklan na.
Mahigugmaon sa mga sayaw, bisting mahal og pagawal. Magpatakag pangulitawo. Katungdanan sa iyang ginikanan ang pagpahinungod sa mga dautang hiyas sa ilang anak. Ang una og ikaduhang bulok ning bataa, sama sa mga sakit na pag-aagian. Takbuyan sila sa daghang makalilisang sakit. Labi na sa ika-38 niya nga panuigon. Kon timos ang ilang pangaliya sa langit og kon kusog ang iyang naturaleza, moabot siya sa ika-59 nga panuigon. Ang batang babae nga motungha sa kalibutan dungan sa pagsubang sa bituon nga Pisces. Aduna sa mga dalaygong hiyas ni Maria Clara. Higala sa mga kabus ang iyang kasing-kasing. Humok kaayong matandog sa mga taong makaluluoy. Dili magpanuko sa paglimos sa mga makililimos og uban pang giabot sa disgrasya. Alang kanya sala ang pagtamay sa isig katawo. Musinta sa kalagot kong makakitag palabi-labihon. Dilitig panumbalay. Kalipay niya ang pagbuhat-buhat sa sulod sa balay. Ingon man kaaway niya ang pag-awat sa mga buhat nga langyaw, kinimo siyang mahinigugma. Siya maayong muamping og saad. Maluluyon nga asawa og maaghop na inahan. Supak sa iyang lawas ang init. Kon dili siya magmatngon maoy makalugtas sa iyang kinabuhi. Ang panabang sa Dios maoray makapataas sa iyang kinabuhi nga ika-59 nga panuigon. Ang batang lalaki nga mahimugso dungan sa pagsubang sa bituon Virgo. Mahimong tinamud sa katilingban. Kaaway sa mga butang hilas. Siya malipay kon ang iyang mga silingan, magasubay sa kalinis og katarong sa ilang pagpuyo sa kalibutan. Dili gusto sa mga tapok-tapok. Apan dia numero unong matinabangon sa magahangyo sa iyang kaluoy. Barugan ang iyang pulong ug igmat ang iyang salabutan. Kon makahigayon sa pagtunob sa tag-as nga tunghaan. Siya musidlak ibabaw sa iyang mga kauban. Kutob sa iyang hibasahan tagsaray dili niya masaulo, kumpas ng mamulong. Ang manggula sa iyang baba pulos undanon nga makadani sa kataha ug kaintap sa tanang mamatikan niya. Maayong mubugno sa kalisdanan. Mopahiyom sa taliwala sa kaparutan sa iyang mga tinguha. Samtang buhi pa siya malagmit makabuot niya kutob sa iyang tinguhaon gumikan kay dili siya mulunga sa paggamit sa iyang kusog og utok. Huyang siya alang sa babaye. Daghan siyang pinaangkan. Apan ang iyang mga anak sa gawas iyang angkunon og hatagan og kwarta. Abuton siya sa makalilisang sakit inig 30 niya. Kon kaluyan siya ni Bathala, mopahimulos siya sa iya kinabuhi hangtod 85 nga panuigon. Ang babae nga matawo atol sa pagsilang ning bituona, hinigugma sa iyang mga kahigalaan paryente, ug mga ginikanan tungod sa iyang guwatsi nga lisod tupngan. Mahigugmaon siya sa pamisti nga magilaw-gilaw, o gusto usab sa sayaw ug awit. Mahigugmaon sa malipayong kinabuhi, ug tungod nini dili siya paiwit sa mga bahan-bahan sa kadalagahan ug kaulitawhan. Ang ilang kaanyag sa panagway ug kamadanihon sa ilang taras, mao'y makakabig sa daghang mga maghahalad. Tungod sa ilang pagkahimili sa lalaki nga ilang higugmaon, dugay silang maminyo, apan kon makatunob na gani sa salag sa kaminyoon magpusot-pusot ang anak. Mao'y nahisignos kanya ang sakit sa tiyan, kalibag dugo ug uban pa. Aron paglikay ning balatiana, gikinahanglan nga ang babaye nga matawo, atol ning bituona magbantay sa pagkaon og dili magpasagad. Masakit siya sa mata og tutunlan, og gikatahapan nga kining sakita maoy makahimo kanyang alaot, apan kon maluwas siya ning hatag sa Dios, makaabot siya sa kagulangon nga 77 ka tuig, sa katapusan maluluyon nga inahan og mahadlokon nga asawa. Ang tanang lalaki nga mahiatol sa pagkatawo sa pagsilang ning bituona Gemini, matamis og kagawian. Ingon man malumog kasing-kasing og pagbati. Manggihatagon og maayo kaayo sa iyang isig katawo. Ug walay yangungo sa iyang mga kahigalaan, nga dili niya tagdon. Apan malisud usab nga limbongan. Kay mobalus gayud hangtod sa pagkaugtas sa malimbongon. Katahaan ang iyang panagway. Kahadlokan ng pamarug, apan dili mapalabi-labihon, mahimong adunahan tungod sa iyang pagkamakugihon.
Ug, maatimanon sa iyang mga butang. Madali siyang kasamaran sa iyang mga higala. Ingon man nga dalirang matalinggab kon maglakaw sa kaingin. Busa kinahanglan magbantay siya ning mga kadauta. Piligro usab kanya ang mga malala nga mananap. Ingon sa agoyangyang kayag ang ilabi na gayud sa irong buang. Gidili usab kanya ang pagkaligo sa dagat. Kay malagmit nga kalambrihon ang iyang lawas. Og kon dili hitabangan mao ang katapusan sa iyang kinabuhi, upat kada kung hotong sa balatian moobot kanya. Og makagawas na siya ning mga balatian kon moobot na ang iyang kagulangon og 33. Ning kagulangona anhi magsugod ang iyang maayong lawas. Karon magbantay lang siya sa pagabuhaton, og ampingan niya ang iyang panglawas. Moabot siya sa kagulangon nga 67. Ug sa katapusan mahigugmaon nga bana og malipayong amahan. Ang mga batang babayi nga mahiatol sa pagkatawo sa pagsilang ning bituon ng Gemini, mabination, apan tungod sa pagkamabalhinon sa ilang hunahuna. Madali ra nga mausab ang ilang pagbati. Mga himasa, og mahigugmaon sa awit, og mapatuyangon sa ilang gusto. Gawas pa sa dili makanunayon, mao kini ang kinaiya taras og pagbati sa bata. Nga makakita sa kahayag sa kalibutan ning mga adlawa. Mga dakong kagubot ihibalag nila. Ug kining kasamoka nagagikan sa panaghigugmaay. Kon maminyo madaghan og anak, apan dili mga malipayon, tungod sa kanunay nga bignyay sa amahan ug inahan. Halayo sa kalinaw ang ilang panimalay, og tungod niini ang ilang mga anak dili makakabut og dakong katungdanan, tungod sa kakulang sa pag-amoma ug pagtudlo. Maoy maangkon nga signos ning mga bata ang kahulog, gikan sa mga hatag-as nga kahoy ug uban pa. Tagaan sa maayong lawas, og kon makusog ang iyang naturaliza, mabut niya ang kagulangon nga 87 ka tuig. Og sa katapusan mapalabilabihon nga inahan, og dili mahigugmaon nga asawa. Ang batang lalaki nga matawo dungan sa pagsubang sa bituon nga cancer. Kining bata ahalayo sa mga sakit, malison ang lawas. Matawa og malipayon. Kontakboyan sa bisan unsang sakit, basta madali lang sa doktor og tambal maluwas dayon. Dili tigbugal-bugal og palabi-labi. Ang tawo nga anaa sa kagulanan dili niya tamayon. Iya hinuon nga tabangan kutob sa maabot. Ang tawo usab nga abuton sa disgrasya. Ingon man sa mga babayi nga mapaangkan, iyang kaloy-an og dili niya pabation sa pagyubit o pagtamay. Badlungon niya kadtong mga tawo nga tiglibak. Ug matamayon sa gikabsan sa maayong kapalaran. Alang kanya ang kalibutan kinahanglan mahusay kanunay. Ug ang sa mga tawo kinahanglan aduna sa pasaylo sa makasasala. Sa iyang pagpangitag sa lapi iyang ginaapil ang galastusan alang sa limos. Mulimos siya sa tanang mga timawang abuton sa kadaot. Kon imong ihinagbo sa dalan, bisan hari o sapian pakaayo ang iyang kuyog og ikaw usa ka higala niya ka boss. Siya mo timbaya kanimo sama sa naandan kanya. Siya maayong manalipod sa iyang katigayunan ug katungdanan. Matinabangon sa mga higala nga mahitumpawak sa kalisdanan. Ingon man sa mga tawo nga apikihon pagpakig-away sa ilang mga kaaway, kasaligan sa mga tinaguan. Kung siya mahibalo nga ang imong tinaguan, mao kini og mao kadto. Siya mohilom lamang og dili manabi. Moabot siya sa panuigon 26 ka tuig. Kon malatas niya ang dili maisip nga balatian nga mohulga kanya. Ang iyang kinabuhi mamiligro sa kalayo, tubig ug puthaw. Ang batang babayi nga mahimugso atol sa pagsilang sa bituon nga cancer. Sagad nga mahimong dungganang magdudumala. Ambungan og mapahiyumon ang publiko nga magsudong kanya. Abuton gayud sa kahimuot. Aduna siya'y matahom nga tingog. Dili kapuyan makigtabi. Bisan onsay butang iyang isulti sa iyang ikaatubang. Lamian gayud mamati. Ampay niya ang mga sapot og butang nga mahal og matahom. Ang makasubong bahin sa iyang kinabuhi, mao nga ang mga lalaki, daw dili makasabot sa iyang kinaiya, og tungod nini, siya dili dugokon sa maghahalad. Malagmit dili siya maminyo. Kon mahisulod man siya ugaling sa kaminyoon, dili siya tugob sa himaya. Mahigugmaon sa panaw sa lagyong dapit.
Kon magkasinabot lamang siya og ang iyang bana. Siya ang labing pinangga nga asawa. Siya maayong uyon-uyunan sa iyang mga hunahuna. Kinahanglan ang iyang mabana, magtuon pag-ayo sa iyang kinaya aron walay kagubot ang panimalay. Ang kabugnaw sa buot sa bana ang makapalutaw sa himaya. Lalaki. Ang batang lalaki nga mulusad sa kalibutan atol sa pagsilang sa bitoon leon. Magabaton sa kabangis sa mananap nga leon. Apan, gipahi ang ngayan usab siya sa kalumo sa karniro. Butan nga manlihok-lihok, siya dali nga tuohan sa mga tao. Ang mga inilang pangulo sa dakong balay patigayon sa kalibutan na tao ning bitoona. Maayong mupahimutang sa ilang kapikas og kapuyo. Kining bata hamilig kasing-kasing og putlig kinaya. Gusto sa dumog-dumog. Mahigugmaon sa bignu-bigni. Apan maluloy-on sa mga mahuyang og tigulang. Kusganon og hataas ang lupad sa hunahuna. Madamuhon sa pagkabuot sa kadungganan, bahandi og himaya. Takos siya iampo sa iyang gunikanan. Ang kainit, kabalaanon og kakusog sa iyang paglantaw sa unahan, malagmit mo taral kanya sa kapildihan. Kon mahigugma sa usa ka babaye, pintas nga mo palusot sa iyang tinguha. Walay butang na dili niya buhaton aron madaog ang iyang gugma. Apan, dalirang muhupas ang iyang gugma tungod sa pagkadaghang babaye nga iyang ulitawhan. Humok siyang subton, iyalang dayong kalimtan ang iyang saad. Ang makaayo kanya mao nga wala siya itinguha sa pagpukan sa dungog sa babaye. Ayaw siya supak-supak kapag ayo kon maglantugi kamo. Uban-ubani sa hinay ang iyang hunuhuna. Alam-alaman mo siya. Kon imo siyang supakon, mo sila obdayon ang iyang kasuko. Dili maminaw katarungan. Matagamtaman niya ang kinabuhi sa bahandianon. Walay tumbas ang iyang kakugi. Talagsaon ang iyang pagkamaayong mutipig sa iyang pinangitaan. Gumikan sa pagkamaloloyon, sagad mahurot ang iyang bahandi. Peligroso kanya ang dagat. Mag-agi siya sa upat kada kung sakit. Ang labing bangis nga baletyan mo tung hakon mo abot na siya sa kagulangon nga 40 ka tuig. Kon kaloyan siya sa Dios mo sangko siya sa kahimayaan sa 74 ka panuigon. Babaye. Ang batang babae nga motungha sa kalibutan dungan sa paggula sa bitoon leon. Sangkap sa katahom sa panagway, aduna pud siya'y katamis na kagawian. May diyutay siyang pagkalakenon o kini maila sa iyang pagkalagsik mambubuhat. Ubay-ubay ang mga kasing-kasing nga maghapa sa iyang tiilan aron pagpakilimos sa iyang kaluoy. Silang tanan sa walay pagpili, iyang hatagan sa gugma ug sa katapusan iya usab nga balibaran sa minatarong. Kon mahiuyon siya sa batasan sa lalaki. Iyang hatagan sa iyang kasing-kasing ubos. Sa saad nga mahalon gayud sa maong lalaki. Kon makamatikod sa dautang tinguha. Siya mo biya sa walay po pahibalo uli sa maayong kaboboton. Mahimong usa ka asawa nga mabination, dili pala away sa iyang silingan. Hinunua, siya manghatag og sudan, prutas ug uban pa. Gusto siyang magluto sa lamang sudan ug kalipay niya nga mahitilawan sa iyang mga higala ang lami sa iyang buhat. Bulahan ang iyang mga anak kay siya makahupot sa dakong katigayunan. Makapatukod og mga habog ug mahal nga balay. Makapalit og mga mahal nga alahas. Malagmit siya taptan sa sakit sa baba sa atay og sa sulog sa dugo. Ang matimos nga paghalad sa Dios pinaagi sa pulong og buhat, ang iyang paglikay sa mga kasalanan, maoy makabulig kanya sa pag-abot sa panuigon nga 74. Kaayohan og kadautan ning adlawa. Kining adlawa maayong ilusad sa bag-ong sakyanan, maayong ipamalit og mga baligya, itukod sa balay, ibuhi sa puhunan sa pagpatigayon og uban pa. Apan dautan nga ipanaw sa dagat kay kusog ang hangin ug dagko ang balod.
Lalaki. Ang bitoon libra nga makaluha sa batang lalaki. Nagpaila nga ang bata, gipahiangayan ni Bathala sa kakugihan ug uban pang bulawanong mga hiyas. Kining bata sukad sa gamay pa, mudani sa mainitong pagpangga sa iyang ginikanan, tungod sa pagkahilumon o pagkamatinahuron sa iyang mga magulang o kaedad. Dili magmugot kon imong suguon, kanunay ang saya sa iyang panagway. Sa batanon pa, magdamo siya sa pagsuroy sa lagyong dapit. Ang iyang amahan og inahan supak nga mahilayo siya. Apan sa ngato-ngato, sila malukmay sa iyang bugnawong hangyo, nga tugutan lang siya sa paglangyaw. Sa lagyong kayutaan iyang hipalgan, ang dakong katigayunan. Makahupot siyag bahandi, makapatindog og dakong pinuyanan, putong nga pagkatawo. Tagsaray sulti. Kon dili sugton sa babaye sa unang hangyo, dili na usab siya magtagad. Kon mao'y mahigugma, iunong ang tibok niyang kinabuhi. Magapamahit sa iyang dilakon limbongan. Abuton siya sa dakong sakit sa panuigon nga 7:13 og ika-37. Kon kusog ang iyang naturaliza og kinasing-kasing ang iyang pag-ampo sa Dios. Siya moabot sa kagulangon nga 68 ka tuig. Babaye. Ang batang babaye nga natawo, dungan sa pagsidlak sa bitoon libra. Mahuyo og sulundon ang pamatasan. Hinayon manulti-sulti, puno sa kaluoy ang iyang kasing-kasing. Mahigugmaon sa kasaya og lingaw-lingaw. Hinugupan siya sa daghang maghahalad. Maayong mubalibad sa mga ulitawo nga wala niya higugmaa. Mahimong sapi ang magpapatigayon. Apan, kinahanglan nga sa gamay pa siya ampo na sa iyang ginikanan. Pahinungdan sa bugos nga paghalad sa Dios. Sanglit na hisulat sa iyang palad nga dali siyang maligas, ning madanlog nga kalibutan kon maminyo. Tudluan siya sa paghimog debosyon, sa jutay aron inig kadakunan niya. Siya na mangalyakang batala, nga ipalayo siya sa kadaot. Masabog siya sa pagbati sa sakit sa kasing-kasing, sa baga ug sa ginhawaan. Mosangko siya sa ika-67 ka tuig kon kaloyan siya tungod sa iyang debosyon. Lalaki. Ang batang lalaki nga motungha sa kalibutan sa pagsilang sa bitoon Scorpion. Hinganlan nga alaot. Sanglit na hisulat sa iyang palad nga sudlan niya hapit ang tanang kahilayan ug kasalanan sa yuta. Kinahanglan nga magbantay kanya pag-ayo ang iyang ginikanan. Iampo siya sa Dios aron motipas ang iyang dalangikan sa kahilayan ngadto sa katarong. Kutob sa makapuling buhat nga iyang buhaton kinahanglan puuhon sa ginikanan. Tag-as og sulti, siya magpaila nga siya ang hari sa tanan. Abog lamang daw ang ubang tao alang kanya. Magpatakagyabit sa mga pulong bakak ug makasamad sa kasing-kasing sa laing tao. Maayong mo patuso-tuso. Tigpahitaas. Ang kaigmat sa iyang utok gamiton lamang sa sugal og pamabaye. Sa gamay pa magpadayag na sa salawayong paagi sa pagpangawat. Ilhon nga pangulo sa mga bata nga mahilabtanon sa butang sa laing tao. Kon tunay ang pag-ampo sa iyang ginikanan sa atong manunubos. Ingon man kon manlimbasog kining bata sa pagbuhat sa daotang kinaya. Siya mahimong tao nga dungganon og inila. Ang iyang kahait sa salabutan maoy hinagiban batok sa kaburong. Makabuot niya ang hataas nga kaalam. Siya ikatudlo nga pagtulonan sa mga ginikanan nga maibog sa iyang kabuotan og kakuguhan. Kaaway niya ang mga buhat nga hiwi og salbahis. Siya ang mangulo sa pagkumbati sa kahilayan. Hilumon apan ko naonay musulti, paminawon sa uban tungod sa katinaw og kaundanon sa iyang pamulong. Makahupot siya sa dakong katungdanan sa mga balay patigayon kun buluhatan sa kagamhanan. Kun siya dili mapitol sa ginikanan mahimo siyang bangis nga ulitawo. Kinsang bugtong tuyora ang pagpukan sa kadungganan sa kababayenan. Apan kon dunggon sa Dios ang pag-ampo sa iyang inahan. Siya ilog-ilogan sa kadalagahan,
Kay ambungan man siya og dili mapasipad-on sa kaputli sa babaye. Malagmit siya hihulgan o hidat-ugan sa mga mabugat. Busa siya maglikay aron siya maluwas sa kalit na kamatayon. Modangat siya sa ika-67 ka tuig na panuigon. Babaye. Ang batang babaye nga matawo, atol sa pagsidlak sa bituon Scorpion. Siya magasabak nga daan sa hamiling kaugmaon. Bulahan ang iyang matamis nga kagawian. Sanglit daghan ang iyang kahigalahan, nga maoy makabulig kanya sa pagkaplag, sa dakong katigayunan. Abunda sa kusog ang iyang kaugatan. Lagsik man lihok-lihok o manulti-sulti. Isog ang iyang nawong. Walay kaambong ang iyang panagway. Apan, maaghop ang iyang kasing-kasing. Isipon siyang mutya sa iyang mga silingan og higala. Matinabangon sa anaa sa kalisod og kapaitan. Dili niya igsapayan ang salapi sa ngalan sa panaghigala. Pipila ra kaulitawo ang madani pagpahayag sa gugmakan niya. Apan kining mga tawhana tinamud sa katilingban. Maayog pamarog og katahaan. Kining babayhana dili maantigong muluib. Kon mahimong asawa. Siya dili gusto sa hilas-hilas sa atubangan sa kadaghanan. Masuko kon paraygan sa iyang bana sa atubangan sa mga tao. Sulundong asawa og makugihong inahan, makatilaw siya sa daghang samad, nga magagikan sa nagkalain-laing hinungdan. Kon makusog ang iyang naturalisa, mupuyo siya dinhi sa silong sa langit sulod sa 77 ka tuig. Lalaki. Ang batang lalaki nga matawo mahiatol sa pagsidlak sa bituon Sagittarius. Kining bataa, ulusahon ang pagtuo sa katarungan sa iyang mga hunahuna ug buhat. Ambungan ug kusgan. Siya kahadlukan sa iyang isig katawo. Hilabihan kadaling makahuman sa iyang mga buluhaton. Kon magdaro siya, siya ang mahauna paghuman. Kon mag-atop sa balay, siya gihapon ang mahauna paghuman. Sa usa ka pulong, siya abtik uyamot nga manglihok-lihok. Mahal niya ang pulong. Kon musaad, tumanon gayud ang iyang saad. Apan kon usa ka tawo motuyo pagpakyas, sa usa ka saad kanya. Kanang tawhana dili na niya tuhuan pabisan kanusa, iyang higala kadtong mga maligdong og manggibuhaton. Maayong mo paagi sa paggasto sa iyang salapi. Kung ang usa ka butang walay hinungdan, dili niya paliton bisan unsa pa kabarato. Apan kon hunahuna niya nga mapuslanon ang usa ka butang. Kini iyang bayran bisan sa bili nga mahal. Maampingon sa kadungganan sa kababayenan, upod tahuron og mahalon sa mga babaye. Moswag pagsamot kon maminyo. Manganak siyag mga duha or tulo. Abuton siya sa nagkalain-laing sakit sa panuigon nga 3, 4 og 22. Muabot siya sa kagulangon nga 56 og tabangan siya sa Ginoo. Babaye. Ang batang babaye nga mahimugso atol sa pagsidlak sa bituon Sagittarius. Kinahanglan gasahan sa ginikanan, ug usa ka bug-os nga debosyon. Nahibadli sa iyang palad nga hanukan siya sa daghang dimalas. Kon maninda, mahurot ang puhunan, gumikan sa utang sa mga tao, nga kusog mo solo-ulokan niya. Ang iyang pagkamanggiulawon, o pagkamabalhinon sa hunahuna, ang muyudjud kanya sa kadaot. Ang tao sa yunan lang magdaog-daog kanya. Musugot-suguton siya sa leke, siya malagmit kasabaan sa iyang hinigugma. Kon dunggon sa Ginoo ang pag-ampo sa iyang ginikanan. Siya mahimong sulundon na babaye. Pagayukbuan siya sa kaulitawhan. Mahiluna sa usa ka kaminyoon nga malipayon ug malinawon. Moswag usab siya sa iyang pagpatigayon. Makatigom siyag dakong salapi. Malumong asawa og kugihan na inahan sa iyang mga anak. Duawon siya sa mapintas nga sakit sa panuigon na 3, 20 og 31.
Kon maluoy ang Dios kanya, lugwayan siya sa iyang kinabuhi ngadto sa ika-56 ka tuig. Lalaki. Ang lalaki nga matao dungan sa pagsubang sa bituon Capricorn. Daghan mga dautang hiyas kaysa maayo. Apan kon mo'y lalamang siya sa gahom ni Bathala, sa ngadto mabuntob niya ang dautan nga batasan og mahimo siyang tao nga sulundon og kasinahan sa pagkamahuyo sa panimuot og pagkamalikayon sa buruka o bingkil sa iyang isig katawo. Kining bataa magtubo nga garboso. Paligason lang ang iyang kadulaon niya sumbagon bisan sa diyutay nga hinungdan. Apan kun duna siya'y makaon manghatag usab sa iyang kauban, dili daw. Mahitungod sa natad sa gugma siya hilabihan kaabubuan og kaigihan. Dili buot nga ang babayeng iyang tinguhaon ulitawhan sa lain. Masuko kon tupad-tuparan sa laing ulitawo ang iyang hinigugma. Dili gusto sa harana. Mangulitawo nga mag-inusara og dili tigtugan sa iyang mga sekreto sa gugma. Sagad makahibalag og lantugi nga musangpot usahay sa away. Iyang higala kadtong muuyon-uyon sa iyang hunahuna. Sobra ang iyang kaikag sa kwarta og bahandi. Kon masapian siya madungog sa nagkaagawan sa yuta ingon man sa ubang kabtangan sa iyang kasikbit o silingan. Alang kanya may dako siyang katungod sa pagpanunod sa kabilin sa iyang katigulangan o sa katigulangan sa iyang asawa. Malipay siya kon abuton og sakit ang tawo nga iya gikalagotan. Tungod sa iyang pagkabisyuso sa babaye, pagabalik-balikan siya sa makalilisang sakit sa babaye. Mag-antos siya sa kahapdos og ang iyang mga anak malagmit hitakdan. Ang pagbalik sa Diyos maoray makaluwas kanya sa dili maisip nga katalagman. Ingon man makapausab sa iyang kinaya. Inig tapat na niya sa iyang mga lakang siya pagadaygon sa katawhan, kay ang iyang batasan makapahimuot naman unya sa kasing-kasing sa mga tao. Angay siyang maglikay sa mga mananap nga himaak o sungayan. Ang dagat upod peligroso kanya. Moabot siya sa 7-9 ka tuig ang iyang panuigon basta magbantay lamang siya sa iyang lawas, sa iyang pagpahulay, pagkaon o paglihok-lihok. Babae. Ang batang babae nga mahimugso atol sa pagsubang sa bituon Capricorn. Aduna sa nagkalain-laing hiyas sa pagka-malumog kasing-kasing og pagkagaan sa hunahuna. Dili daling masuko. Kon imong yango-yanguan basta aduna lamang siya. Siya dili gayud mo balibad. Sayon malukmay ang iyang dughan labi na kon makabati sa imong kalisdanan. Apan, dili lagmit nga siya baslan sa iyang kaayo. Mahiubos kon masara niya nga naningkamot ka sa pag-ilis kutob sa otang nilong kabobot on kanya. Humok og ulo. Sayon tudluan sa mga buhat-buhat. Ang makadaot kanya mao nga mag-antos siya sa kalaa sa limbong sa mga lalaki. Motuod dayon bisan bakakan. Alang kanya, matuod ang tanang pulong sa lalaki. Sanglit walay buling sa kadautan sa iyang kasing-kasing. Siya magtuo nga pulos maayo ang sulti sa mga tao. Maayong motipig sa panumpa sa iyang hinigugma kini iya isipon nga mao gayud iyang ikauban sa kinabuhi. Dili na mangitaglain. Apan alaot siya kayang lalaki magbudhi kanya ug mabiyalang sa walay pahibalo. Mahimong usa ka inahan nga maanghop, malantawon, matukawon alang sa kaugmaon sa iyang mga anak. Usa ka asawa nga buotan. Mopuyo lang sa panimalay, magabuhat inig-abot sa iyang bana. Dili abubhuan. Malimtanon siya. May gagmay nga sakit ang motakboy kanya. Makabuot niya ang kagulangon 67 ka tuig. Lalaki. Ang batang lalaki nga mahimugso dungan sa pagsubang sa bituon Aquario. Makaangkon sa maayong kapalaran bahin sa kahait sa utokan. Undanon ang mga bunga sa iyang pangisip og batid mo gamit nini sa pangatarungan. Maila sa pagkamaayong muhan ay sa iyang hunahuna sa atubangan sa kadaghanan. Igmat mamulong og mulantugi, samtang higugmaon niya ang dapit nga gimat anyag kahayag. Ang iyang damo mao ang paglangyaw sa laing kayutaan diin didto iyang hipalgan ang kalipay og kaayohan sa iyang pagkatawo. Kon mahitabo man ugaling nga maiya ang kapakyas sa laing kayutaan, mahibalik siya sa iyang lungsod. Og sa dili madugay iyang makabut ang butang mapuslanon nga nahipos sa panaw, malumo ang iyang kasing-kasing alang niyatong matinahuron kanya. Apan, usa ka mapintas na kaaway kon pakitaan sa dautang taras. Dili hakog, apan hilabihan mo dumot kon maoy hakugan, gawas nga piligruso kanya ang paglabang-labang sa lawod.
Lagmit siya masamad og sulod sa iyang kinabuhi motakboy ang daghang balatian. Mag-antos siya sa dakong sakit inig-abot sa ika-30 ka tuig sa iyang panuigon. Kon hugot ang iyang pag-ampo sa Dios maluwas siya ning makalilisang sakit. Wala na'y peligrosong balatian ang moabot kanya og kon kusog ang iyang naturaliza, makapahimulos siya sa kagulangon nga 82 ka tuig. Mabuligon sa kahuyang sa lungsudnon, ingon sa Pangilin. Mahimong amahan sa mga anak nga tugob sa iyang pagpangga og usa ka sulundong bana. Babae. Ang batang babae nga mulusad sa kalibutan inigula sa bituon akwaryo. Katahaan uyamot og tahuron sa mga tawo. Bugnaw ang buot. Malisod patuhuon sa wala niya makita. Kinaya niya ang magpalutang gayud sa matuod nga kamatuoran. Kaaway niya ang pagpanlimbong. Ang iyang nawong garbusahon og dili usab hilabihan kasayag. Kon hatagan sa iyang higayon makakabot sa tag-as nga kaalam ug makahupot sa mga maayong katungdanan. Ang iyang gugma muturok dili tungod sa kidlap sa buwan. Kon dili tungod sa kaligdong og pamatasan sa mangulitawo kanya. Walay kalauman alang kanya ang lalaki nga magminaot. Gusto mo hiling-hiling sa mga basahon, hangtud hikalimtan usahay ang pagkaon, ug igong pagpahulay. Dili makatan-aw buhat. Natawo siya alang sa panguri-kuri sa panimalay. Angay likayan niya ang pagpalabi sa buhat o pagtuon kay kundili, takboyan siya sa sakit nga hayan makadaot sa iyang lawas. Mosangko siya sa kagulangon nga 62 ka tuig kon mag-amping lamang siya sa lawas. Kon dili mamatay, siya kay mag-agi siya sa sakit hangtud sa 35 ka tuig ang panuigon. Kinahanglan likayan ang pasmo sa kusog. Ibutang sa lugar ang pagpanghilamos, paghugas og tiil ug uban pa. Ang batang lalaki nga matawo ubos sa bitoong tauros. Matawag na usa ka dakong kargo sa inahan ug amahan. Maangkon niyang signus ang pagkakiriwan ug pagkatuso. Samtang siya gamay pa, kinahanglan gayud ayuhon pag-agak sa iyang ginikanan sa dalan sa kalinis ug katarong. Dili siya ipaduol sa mga bata nga himalikas ug way batasan. Aron dili musamot ang iyang kadautan. Anaron siya sa pagsimba ug pagpangumpisal. Putlon ang mga taras ug buhat niyang mangilad. Kining bataa bakakon. Alang kanya, husto ang iyang pagtuo. Dili maminaw sa tambag sa mga tigulang. Kon pamation ni batala ang timos niyang pag-ampo. Siya maluwas sa disgrasya. Mahimo siyang usa ka tawo nga linis og kinabuhi. Makiangayon og manggihatagon. Ang babae nga iyang maasawa, makatagamtam sa katamis sa iyang gawi og ang iyang mga anak, mabulahan sa iyang kinasing-kasing nga pagmamahal. Ang iyang kinayang pagkamasusi-susihon mo sangpot sa maayong umaabot kanya. Labi na kon siya makatunob sa hataas nga tunghaan. Maminyo sa usa ka babayeng bahandianon. Hulgaon siya sa mga balatian sa iyang panuigon na 2 ka tuig, 30 ug 31. Kon patalinghugan sa mahal nga birhen ang iyang pag-ampo. Mupuyo siya hangtud sa ika-62 nga panuigon. Ang batang babae nga mahimugso sa pagsilang sa bitoon nga tauros. Kini pagatugkan sa kapalaran sa makabibihag nga kaambong og katahom. Mahigugmaon sa mga maanyag nga sapot og pahumot. Siya pagadugokan sa dili maisip nga buyog sa gugma. Mahuyang ang iyang kasing-kasing. Mahigugmaon sa mga luling hayaw. Ang nakaayo kanya mao nga ang iyang kaanyag pagaduyugan sa iyang pagkamaayong mangitag sa lapi. Apan dili siya makatipig og daghang salapi. Sanglit siya, sayunan lang mugasto sa iyang kwarta. Buhong sa himaya ang iyang pagkadalaga. Apan katungdanan niya ang pagbaton sa makanunayong debosyon sa Dios. Tungod kay signus niya ang magul siya sa iyang pagkainahan. Abuton sa mga katalagman ang iyang mga anak. Kon babaye ang iyang anak, paangkan. Kon lalaki, sugarol, palahubog og himbabaye. Mabawiun niya kining mga disgrasyaha basta dili siya malimot sa Ginoo. Siya makisandurotong kapikas sa kinabuhi ug maati manong inahan. Moabot ang mapintas nga sakit sa iyang kagulangon nga 30 ug 33 anyos. Inig gawas niya ining mga balatyana, madangat niya ang panuigon nga 66 anyos.
Ang lalaki nga bata nga matawo inigsubang sa bitoon nga aris. Natingban sa kakugi sa pagdumdum sa iyang mga buluhaton adlaw-adlaw. Kinasing-kasing ang iyang pagtrabaho. Sa ingon ni ini, malinawan ang iyang pagpuyo. Apan, pagbuot sa palad nga dili siya daling mabahan dion, usa ka makahimo niyang datos sa kaulahian. Sa iyang kabatanon, siya manggiolawon. Maulaw mo pahayag sa iyang gugma. Kon ang babaye nga makasabot sa iyang gibati, magpakita og gusto kanya, ug mohatag usab og dalan nga makabaton sa iyang kaisog sa pagtukas sa iyang baba aron sa paghikyad sa iyang gugmang timos. Apan kon ang babaye mo paidlas-idlas, kining laki hamoidlas usab. Bisan unsa pa kadako sa iyang gugma dili mugukod sa babaye. Kon mangitag higayon nga makasulti siya sa iyang tuyo. Siya mahigugma wala nay liso-liso ang hunahuna. Ang iyang panumpa mo sangpot gayud sa atubangan sa pari. Buotan siya og matinahuron, malantip ang salabutan. Tigtiaw apan dili buot sa hilabihang tiaw, malagmit masuko. Tawo nga wala makaila og pagbudhi sa iyang kahigalahan. Siya modo pa kanimo og tibok niyang kinabuhi manalipod kanimo. Maayong maglikay sa kabaw og baka kay signos niya ang sungay sa hayupan. Sa Panuigon 22 ihinagbo niya ang mapait na balatian. Kon mag-ampo lang siya ni Bathala og magtapat sa iyang lihok. Makatagamtam siya sa kagulangon nga 75 ka tuig. Mapinanggaon sa iyang kapikas sa kinabuhi ug maayong moatiman sa kaugmaon sa iyang mga liwat. Ang batang babae nga mogula sa hayag sa kinabuhi atol sa pagsilang sa bitoon nga aris. Tugob sa kapiskay ang lawas. Ang iyang kamot daw gihimo alang sa trabaho. Sayon tudluan sa mga buluhaton. Kon makapaniid lang siya sa usa lang kahigayon sa usa ka tawo nga magbubuhat. Sa sunod higayon siya mahibalo na dayon niya ng buhata. May pagkalakin-on siya, malison ang iyang lawas. Wala siya'y madanihon na maanyag sa babaye, may pagkaisog ang iyang panagway og panulti-sulti. Dili kuyapan kon magtanaw siya sa dugong mag-agas sa samaran kay matiga ang iyang balatian. Sa iyang pagkadalaga, ang mga ulitawo dili mo asi-asi pagdutdut kanya kay pintok ang iyang pinulungan. Tagsaray sulti mo tubag dayon. Apan ibabaw niining tanan, aduna siya'y malumong kasing-kasing nga nagtipig sa tinuod nga gugma sama sa ubang babaye. Malipay siyang mamati sa mga amoral ingon man sa pagtubag. Kun imo siyang haranahan, ayaw pagbinuangi sa kanta aron dili ka hibalikasan o higukdan. Kon maminyo, mahimong maayong asawa basta ayuhon lang sa pagdala sa iyang bana. Kay kon dili, siya numero unong bagutbotan nga asawa. Kinahanglan maglikay siya sa kadautan. Madangat niya ang 75 ka tuig kon mabaskog lang ang iyang naturalisa. Ang batang lalaki nga mahimugso atol sa pagsidlak sa bitoon nga Pisces. Nahimutang sa duha ka bulok na hiyas. Kun siya hilumon, mahait ang iyang utok. Hataas ang iyang panglantaw sa iyang umaabot. Mahigugmaon uyamot sa mga basahon. Makabuot niya ang kaalam og kabantog. Manggibuhaton og maisog. Himili sa mga babaye. Dili magpatakag pangulitawo. Gustong mupuyo sa panimalay. Dili gusto kaayo sa mga kalingawan. Kon kining bataa, masabaan og buhaha ang baba. Siya mabaw og pangisip. Hambugiro. Tikpalabaw og sulti. Mauna-unahon og mahilabtunon sa iyang isig katawo. Apan talawan kon suklan na. Mahigugmaon sa mga sayaw, bisting mahal og pagawal. Magpatakag pangulitawo. Katungdanan sa iyang ginikanan ang pagpahinungod sa mga dautang hiyas sa ilang anak. Ang una og ikaduhang bulok ning bataa, sama sa mga sakit na pag-aagian. Takbuyan sila sa daghang makalilisang sakit. Labi na sa ika-38 niya nga panuigon. Kon timos ang ilang pangaliya sa langit og kon kusog ang iyang naturalisa, moabot siya sa ika-59 nga panuigon. Ang batang babaye nga motungha sa kalibutan dungan sa pagsubang sa bitoon nga Pisces. Aduna sa mga dalaygong hiyas ni Maria Clara. Higala sa mga kabus ang iyang kasing-kasing. Humok kaayong matandog sa mga taong makaluluoy.
Dili magpanuko sa paglimos sa mga makililimos og uban pang giabot sa disgrasya. Alang kanya sala ang pagtamay sa isig katawo. Musinta sa kalagot kong makakitag palabi-labihon. Dilitig panumbalay. Kalipay niya ang pagbuhat-buhat sa sulod sa balay. Ingon man kaaway niya ang pag-awat sa mga buhat nga langyaw, kinimo siyang mahinigugma. Siya maayong muamping og saad. Maluluyon nga asawa og maaghop na inahan. Supak sa iyang lawas ang init. Kon dili siya magmatngon maoy makalugtas sa iyang kinabuhi. Ang panabang sa Dios maoray makapataas sa iyang kinabuhi nga ika-59 nga panuigon. Ang batang lalaki nga mahimugso dungan sa pagsubang sa bituon Virgo. Mahimong tinamud sa katilingban. Kaaway sa mga butang hilas. Siya malipay kon ang iyang mga silingan, magasubay sa kalinis og katarong sa ilang pagpuyo sa kalibutan. Dili gusto sa mga tapok-tapok. Apan dia numero unong matinabangon sa magahangyo sa iyang kaluoy. Barugan ang iyang pulong ug igmat ang iyang salabutan. Kon makahigayon sa pagtunob sa tag-as nga tunghaan. Siya musidlak ibabaw sa iyang mga kauban. Kutob sa iyang hibasahan tagsaray dili niya masaulo, kumpas ng mamulong. Ang manggula sa iyang baba pulos undanon nga makadani sa kataha ug kaintap sa tanang mamatikan niya. Maayong mubugno sa kalisdanan. Mopahiyom sa taliwala sa kaparutan sa iyang mga tinguha. Samtang buhi pa siya malagmit makabuot niya kutob sa iyang tinguhaon gumikan kay dili siya mulunga sa paggamit sa iyang kusog og utok. Huyang siya alang sa babaye. Daghan siyang pinaangkan. Apan ang iyang mga anak sa gawas iyang angkunon og hatagan og kwarta. Abuton siya sa makalilisang sakit inig 30 niya. Kon kaluyan siya ni Bathala, mopahimulos siya sa iya kinabuhi hangtod 85 nga panuigon. Ang babae nga matawo atol sa pagsilang ning bituona, hinigugma sa iyang mga kahigalaan paryente, ug mga ginikanan tungod sa iyang guwatsi nga lisod tupngan. Mahigugmaon siya sa pamisti nga magilaw-gilaw, ug gusto usab sa sayaw ug awit. Mahigugmaon sa malipayong kinabuhi, ug tungod nini dili siya paiwit sa mga bahan-bahan sa kadalagahan ug kaulitawhan. Ang ilang kaanyag sa panagway ug kamadanihon sa ilang taras, mao'y makakabig sa daghang mga maghahalad. Tungod sa ilang pagkahimili sa lalaki nga ilang higugmaon, dugay silang maminyo, apan kon makatunob na gani sa salag sa kaminyoon magpusot-pusot ang anak. Maoy nahisignos kanya ang sakit sa tiyan, kalibag dugo ug uban pa. Aron paglikay ning balati ana, gikinahanglan nga ang babaye nga matawo, atol ning bituon na magbantay sa pagkaon og dili magpasagad. Masakit siya sa mata ug tutonlan, og gikatahapan nga kining sakita maoy makahimo kanyang alaot. Apan kon maluwas siya ning hatag sa Dios, makaabot siya sa kagulangon nga 77 ka tuig, sa katapusan maluluyon nga inahan ug mahadlokon nga asawa. Ang tanang lalaki nga mahiatol sa pagkatawo sa pagsilang ning bituon na Gemini, matamis og kagawian. Ingon man malumog kasing-kasing og pagbati. Manggihatagon og maayo kaayo sa iyang isig katawo. Ug walay yangungo sa iyang mga kahigalaan, nga dili niya tagdon. Apan malisud usab nga limbongan. Kay mobalus gayud hangtod sa pagkaugtas sa malimbongon. Katahaan ang iyang panagway. Kahadlokan ng pamarug, apan dili mapalabi-labihon, mahimong adunahan tungod sa iyang pagkamakugihon. Ug, maatimanon sa iyang mga butang, madali siyang kasamaran sa iyang mga higala. Ingon man nga dalirang matalinggab kon maglakaw sa kaingin. Busa kinahanglan magbantay siya ning mga kadauta. Peligro usab kanya ang mga malala nga mananap. Ingon sa agoyangyang kayag ang ilabi na gayud sa irong buang. Gidili usab kanya ang pagkaligo sa dagat. Kay malagmit nga kalambrihon ang iyang lawas. Og kon dili hitabangan mao ang katapusan sa iyang kinabuhi, upat kada kung hotong sa balatian moobot kanya. Og makagawas na siya ning mga balatian kon moobot na ang iyang kagulangon og 33. Ning kagulangona anhi magsugod ang iyang maayong lawas. Karon magbantay lang siya sa pagabuhaton, og ampingan niya ang iyang panglawas.
Moabot siya sa kagulangon nga 67. Ug sa katapusan mahigugmaon nga bana ug malipayong amahan. Ang mga batang babayi nga mahiatol sa pagkatawo sa pagsilang ning bituon ang Gemini, mabination, apan tungod sa pagkamabalhinon sa ilang hunahuna. Madali ra nga mausab ang ilang pagbati. Mga himasa, og mahigugmaon sa awit, og mapatuyangon sa ilang gusto. Gawas pa sa dili makanunayon, mao kini ang kinaiya taras og pagbati sa bata. Nga makakita sa kahayag sa kalibutan ning mga adlawa. Mga dakong kagubot ihibalag nila. Ug kining kasamoka nagagikan sa panaghigugmaay. Kon maminyo madaghan og anak, apan dili mga malipayon, tungod sa kanunay nga bignyay sa amahan ug inahan. Halayo sa kalinaw ang ilang panimalay, ug tungod niini ang ilang mga anak dili makakabut og dakong katungdanan, tungod sa kakulang sa pag-amoma ug pagtudlo. Maoy maangkon nga signos ning mga bata ang kahulog, gikan sa mga hatag-as nga kahoy ug uban pa. Tagaan sa maayong lawas, og kon makusog ang iyang naturaliza, mabut niya ang kagulangon nga 87 ka tuig. Ug sa katapusan mapalabilabihon nga inahan, og dili mahigugmaon nga asawa. Ang batang lalaki nga matawo dungan sa pagsubang sa bituon nga cancer. Kining bata ahalayo sa mga sakit, malison ang lawas. Matawa og malipayon. Kontakboyan sa bisan unsang sakit, basta madali lang sa doktor og tambal maluwas dayon. Dili tigbugal-bugal og palabi-labi. Ang tawo nga anaa sa kagulanan dili niya tamayon. Iya hinoon nga tabangan kutob sa maabot. Ang tawo usab nga abuton sa disgrasya. Ingon man sa mga babayi nga mapaangkan, iyang kaloy-an og dili niya pabation sa pagyubit o pagtamay. Badlungon niya kadtong mga tawo nga tiglibak. Ug matamayon sa gikabsan sa maayong kapalaran. Alang kanya ang kalibutan kinahanglan mahusay kanunay. Ug ang sa mga tawo kinahanglan aduna sa pasaylo sa makasasala. Sa iyang pagpangitag sa lapi iyang ginaapil ang galastusan alang sa limos. Mulimos siya sa tanang mga timawang abuton sa kadaot. Kon imong ihinagbo sa dalan, bisan hari o sapian pakaayo ang iyang kuyog og ikaw usa ka higala niya kabos. Siya mo timbaya kanimo sama sa naandan kanya. Siya maayong manalipod sa iyang katigayunan ug katungdanan. Matinabangon sa mga higala nga mahitumpawak sa kalisdanan. Ingon man sa mga tawo nga apikihon pagpakig-away sa ilang mga kaaway, kasaligan sa mga tinaguan. Kung siya mahibalo nga ang imong tinaguan, mao kini og mao kadto. Siya mohilom lamang og dili manabi. Moabot siya sa panuigon 26 ka tuig. Kon malatas niya ang dili maisip nga balatian nga mohulga kanya. Ang iyang kinabuhi mamiligro sa kalayo, tubig ug puthaw. Ang batang babayi nga mahimugso atol sa pagsilang sa bituon nga cancer. Sagad nga mahimong dungganang magdudumala. Ambungan og mapahiyumon ang publiko nga magsudong kanya. Abuton gayud sa kahimuot. Aduna siya'y matahom nga tingog. Dili kapuyan makigtabi. Bisan onsay butang iyang isulti sa iyang ikaatubang. Lamian gayud mamati. Ampay niya ang mga sapot og butang nga mahal og matahom. Ang makasubong bahin sa iyang kinabuhi, mao nga ang mga lalaki, daw dili makasabot sa iyang kinaiya, og tungod nini, siya dili dugokon sa maghahalad. Malagmit dili siya maminyo. Kon mahisulod man siya ugaling sa kaminyoon, dili siya tugob sa himaya. Mahigugmaon sa panaw sa lagyong dapit. Kon magkasinabot lamang siya og ang iyang bana. Siya ang labing pinangga nga asawa. Siya maayong uyon-uyunan sa iyang mga hunahuna. Kinahanglan ang iyang mabana, magtuon pag-ayo sa iyang kinaya aron walay kagubot ang panimalay. Ang kabugnaw sa buot sa bana ang makapalutaw sa himaya. Lalaki. Ang batang lalaki nga mulusad sa kalibutan atol sa pagsilang sa bituon leon. Magabaton sa kabangis sa mananap nga leon. Apan, gipahi ang ngayan usab siya sa kalumo sa karniro. Butan nga manlihok-lihok, siya dali nga tuohan sa mga tao.
Ang mga inilang pangulo sa dakong balay pati gayon sa kalibutan na tao ning bitoon na. Maayong mo pahimutang sa ilang kapikas og kapuyo. Kining bata hamilig kasing-kasing og putlig kinaya. Gusto sa dumog-dumog. Mahigugmaon sa bignu-bigni. Apan maluloy-on sa mga mahuyang og tigulang. Kusganon og hataas ang lupad sa hunahuna. Madambuhon sa pagkabuot sa kadungganan, bahandi og himaya. Takos siya iampo sa iyang gunikanan. Ang kainit, kabalaanon og kakusog sa iyang paglantaw sa unahan, malagmit mo taral kanya sa kapildihan. Kon mahigugma sa usa ka babaye, pintas nga mo palusot sa iyang tinguha. Walay butang na dili niya buhaton aron madaog ang iyang gugma. Apan, dalirang mohupas ang iyang gugma tungod sa pagkadaghang babaye nga iyang ulitawhan. Humok siyang subton, iya lang dayong kalimtan ang iyang saad. Ang makaayo kanya mao nga wala siya itinguha sa pagpukan sa dungog sa babaye. Ayaw siya supak-supak kapag ayo kon maglantugi kamo. Uban-ubani sa hinay ang iyang hunuhuna. Alam-alaman mo siya. Kon imo siyang supakon, mo sila obdayon ang iyang kasuko. Dili maminaw katarungan. Matagamtaman niya ang kinabuhi sa bahandianon. Walay tumbas ang iyang kakugi. Talagsaon ang iyang pagkamaayong mutipig sa iyang pinangitaan. Gumikan sa pagkamaloloyon, sagad mahurot ang iyang bahandi. Piligroso kanya ang dagat. Mag-agi siya sa upat kada kung sakit. Ang labing bangis nga baletyan mo tong hakon mo abot na siya sa kagulangon nga 40 ka tuig. Kon kaloyan siya sa Dios mo sangko siya sa kahimayaan sa 74 ka panuigon. Babaye. Ang batang babaye nga mo tungha sa kalibutan dungan sa paggula sa bitoon leon. Sangkap sa katahom sa panagway, aduna pud siya'y katamis na kagawian. May diyutay siyang pagkalakin-on o kini maila sa iyang pagkalagsik mambubuhat. Ubay-ubay ang mga kasing-kasing nga maghapa sa iyang tiilan aron pagpakilimos sa iyang kaluoy. Silang tanan sa walay pagpili, iyang hatagan sa gugma ug sa katapusan iya usab nga balibaran sa minatarong. Kon mahiuyon siya sa batasan sa lalaki. Iyang hatagan sa iyang kasing-kasing ubos. Sa saad nga mahalon gayud sa maong lalaki. Kon makamatikod sa dautang tinguha. Siya mo biya sa walay po pahibalo uli sa maayong kaboboton. Mahimong usa ka asawa nga mabination, dili pala away sa iyang silingan. Hinonoa, siya manghatag og sudan, prutas ug uban pa. Gusto siyang magluto sa lamang sudan ug kalipay niya nga mahitilawan sa iyang mga higala ang lami sa iyang buhat. Bulahan ang iyang mga anak kay siya makahupot sa dakong katigayunan. Makapatukod og mga habog ug mahal nga balay. Makapalit og mga mahal nga alahas. Malagmit siya taptan sa sakit sa baba sa atay og sa sulog sa dugo. Ang matimos nga paghalad sa Dios pinaagi sa pulong og buhat, ang iyang paglikay sa mga kasalanan, maoy makabulig kanya sa pag-abot sa panuigon nga 74. Kaayohan og kadautan ning adlawa. Kining adlawa maayong ilusad sa bag-ong sakyanan, maayong ipamalit og mga baligya, itukod sa balay, ibuhi sa puhunan sa pagpatigayon og uban pa. Apan dautan nga ipanaw sa dagat kay kusog ang hangin og dagko ang balod. Lalaki. Ang bitoon libra nga makaluha sa batang lalaki. Nagpaila nga ang bata, gipahiangayan ni Batala sa kakugihan ug uban pang bulawanong mga hiyas. Kining bata sukad sa gamay pa, mudani sa mainitong pagpangga sa iyang ginikanan, tungod sa pagkahilumon o pagkamatinahuron sa iyang mga magulang o kaedad. Dili magmugot kon imong suguon, kanunay ang saya sa iyang panagway. Sa batanon pa, magdamo siya sa pagsuroy sa lagyong dapit. Ang iyang amahan og inahan supak nga mahilayo siya. Apan sa ngato-ngato, sila malukmay sa iyang bugnawong hangyo, nga tugutan lang siya sa paglangyaw. Sa lagyong kayutaan iyang hipalgan, ang dakong katigayunan.
Makahupot siyag bahandi, makapatindog og dakong pinuyanan. Putong nga pagkatawo. Tagsaray sulti. Kon dili sugton sa babaye sa unang hangyo, dili na usab siya magtagad. Kon mao'y mahigugma, iunong ang tibok niyang kinabuhi. Magapamahit sa iyang dilakon limbongan. Abuton siya sa dakong sakit sa panuigon nga 7:13 og ika-37. Kon kusog ang iyang naturaliza og kinasing-kasing ang iyang pag-ampo sa Dios. Siya moabot sa kagulangon nga 68 ka tuig. Babaye. Ang batang babaye nga natawo, dungan sa pagsidlak sa bitoon libra. Mahuyo og sulundon ang pamatasan. Hinayon manulti-sulti, puno sa kaluoy ang iyang kasing-kasing. Mahigugmaon sa kasaya og lingaw-lingaw. Hinugupan siya sa daghang maghahalad. Maayong mubalibad sa mga ulitawo nga wala niya higugmaa. Mahimong sapi ang magpapatigayon. Apan, kinahanglan nga sa gamay pa siya iampo na sa iyang ginikanan. Pahinungdan sa bugos nga paghalad sa Dios. Sanglit na hisulat sa iyang palad nga dali siyang maligas, ning madanlog nga kalibutan kon maminyo. Tudluan siya sa paghimog debosyon, sa jutay aron inig kadakuna niya. Siya na mangalyakang batala, nga ipalayo siya sa kadaot. Masabog siya sa pagbati sa sakit sa kasing-kasing, sa baga ug sa ginhawaan. Mosangko siya sa ika-67 ka tuig kon kaloy-an siya tungod sa iyang debosyon. Lalaki. Ang batang lalaki nga motungha sa kalibutan sa pagsilang sa bitoon Scorpion. Hinganlan nga alaot. Sanglit na hisulat sa iyang palad nga sudlan niya hapit ang tanang kahilayan ug kasalanan sa yuta. Kinahanglan nga magbantay kanya pag-ayo ang iyang ginikanan. Iampo siya sa Dios aron motipas ang iyang dalangikan sa kahilayan ngadto sa katarong. Kutob sa makapuling buhat nga iyang buhaton kinahanglan puuhon sa ginikanan. Tag-as og sulti, siya magpaila nga siya ang hari sa tanan. Abog lamang daw ang ubang tao alang kanya. Magpatakagyabit sa mga pulong bakak ug makasamad sa kasing-kasing sa laing tao. Maayong mo patuso-tuso. Tigpahitaas. Ang kaigmat sa iyang utok gamiton lamang sa sugal og pamabaye. Sa gamay pa magpadayag na sa salawayong paagi sa pagpangawat. Ilhon nga pangulo sa mga bata nga mahilabtanon sa butang sa laing tao. Kon tunay ang pag-ampo sa iyang ginikanan sa atong manunubos. Ingon man kon manlimbasog kining bata sa pagbuhat sa daotang kinaya. Siya mahimong tao nga dungganon og inila. Ang iyang kahait sa salabutan maoy hinagiban batok sa kaburong. Makabuot niya ang hataas nga kaalam. Siya ikatudlo nga pagtulon-an sa mga ginikanan nga maibog sa iyang kabuotan og kakuguhan. Kaaway niya ang mga buhat nga hiwi og salbahis. Siya ang mangulo sa pagkumbati sa kahilayan. Hilumon apan ko naonay musulti, paminawon sa uban tungod sa katinaw og kaundanon sa iyang pamulong. Makahupot siya sa dakong katungdanan sa mga balay patigayon kun buluhatan sa kagamhanan. Kun siya dili mapitol sa ginikanan mahimo siyang bangis nga ulitawo. Kinsang bugtong tuyo ra ang pagpukan sa kadungganan sa kababayenan. Apan kun dunggon sa Dios ang pag-ampo sa iyang inahan. Siya ilog-ilogan sa kadalagahan, kay ambungan man siya og dili mapasipad-on sa kaputli sa babaye. Malagmit siya hihulgan o hidat-ugan sa mga mabugat. Busa siya maglikay aron siya maluwas sa kalit na kamatayon. Modangat siya sa ika-67 ka tuig na panuigon. Babaye. Ang batang babaye nga matawo, atol sa pagsidlak sa bitoon Scorpion. Siya magasabak nga daan sa hamiling kaugmaon. Bulahan ang iyang matamis nga kagawian. Sanglit daghan ang iyang kahigalahan, nga maoy makabulig kanya sa pagkaplag, sa dakong katigayunan. Abunda sa kusog ang iyang kaugatan. Lagsik man lihok-lihok o manulti-sulti.
Isog ang iyang nawong. Walay kaambong ang iyang panagway. Apan, maaghop ang iyang kasing-kasing. Isipon siyang mutya sa iyang mga silingan og higala. Matinabangon sa anaa sa kalisod og kapaitan. Dili niya igsapayan ang salapi sa ngalan sa panaghigala. Pipila ra kaulitawo ang madani pagpahayag sa gugmakan niya. Apan kining mga tawhana tinamud sa katilingban. Maayog pamarog og katahaan. Kining babayhana dili maantigong muluib. Kon mahimong asawa. Siya dili gusto sa hilas-hilas sa atubangan sa kadaghanan. Masuko kon paraygan sa iyang bana sa atubangan sa mga tawo. Sulundong asawa og makugihong inahan, makatilaw siya sa daghang samad, nga magagikan sa nagkalain-laing hinungdan. Kon makusog ang iyang naturalisa, mupuyo siya dinhi sa silong sa langit sulod sa 77 ka tuig. Lalaki. Ang batang lalaki nga matawo mahiatol sa pagsidlak sa bituon Sagittarius. Kining bataa, ulusahon ang pagtuo sa katarungan sa iyang mga hunahuna ug buhat. Ambungan ug kusgan. Siya kahadlukan sa iyang isig katawo. Hilabihan kadaling makahuman sa iyang mga buluhaton. Kon magdaro siya, siya ang mahauna paghuman. Kon mag-atop sa balay, siya gihapon ang mahauna paghuman. Sa usa ka pulong, siya abtik uyamot nga manglihok-lihok. Mahal niya ang pulong. Kon musaad, tumanon gayud ang iyang saad. Apan kon usa ka tawo mutuyo pagpakyas, sa usa ka saad kanya. Kanang tawhana dili na niya tuhuan pabisan kanusa, iyang higala kadtong mga maligdong og manggibuhaton. Maayong mupaagi sa paggasto sa iyang salapi. Kung ang usa ka butang walay hinungdan, dili niya paliton bisan unsa pa kabarato. Apan kon hunahuna niya nga mapuslanon ang usa ka butang. Kini iyang bayran bisan sa bili nga mahal. Maampingon sa kadungganan sa kababayenan, upod tahuron og mahalon sa mga babaye. Moswag pagsamot kon maminyo. Manganak siyag mga duha or tulo. Abuton siya sa nagkalain-laing sakit sa panuigon nga 3, 4 og 22. Muabot siya sa kagulangon nga 56 og tabangan siya sa Ginoo. Babaye. Ang batang babae nga mahimugso atol sa pagsidlak sa bituon Sagittarius. Kinahanglan gasahan sa ginikanan, ug usa ka bug-os nga debosyon. Nahibadli sa iyang palad nga hanukan siya sa daghang dimalas. Kon maninda, mahurot ang puhunan, gumikan sa utang sa mga tao, nga kusog mo solo ulokan niya. Ang iyang pagkamanggiulawon, o pagkamabalhinon sa hunahuna, ang muyudjud kanya sa kadaot. Ang tao sa yunan lang magdaog-daog kanya. Musugot-suguton siya sa leke, siya malagmit kasabaan sa iyang hinigugma. Kon dunggon sa Ginoo ang pag-ampo sa iyang ginikanan. Siya mahimong sulundon na babae. Pagayukbuan siya sa kaulitawhan. Mahiluna sa usa ka kaminyoon nga malipayon ug malinawon. Moswag usab siya sa iyang pagpatigayon. Makatigom siyag dakong salapi. Malumong asawa og kugihan na inahan sa iyang mga anak. Duawon siya sa mapintas nga sakit sa panuigon na 3, 20 og 31. Kon maluoy ang Dios kanya, lugwayan siya sa iyang kinabuhi ngadto sa ika-56 ka tuig. Lalaki. Ang lalaki nga matawo dungan sa pagsubang sa bituon Capricorn. Daghan mga dautang hiyas kaysa maayo. Apan kon mo'y lalamang siya sa gahom ni Bathala, sa ngadto mabuntog niya ang dautan nga batasan og mahimo siyang tawo nga sulundon og kasinahan sa pagkamahuyo sa panimuot og pagkamalikayon sa buruka o bingkil sa iyang isig katawo. Kining bataa magtubo nga garboso. Paligason lang ang iyang kadulaon niya sumbagon bisan sa diyutay nga hinungdan. Apan kon duna siya'y makaon manghatag usab sa iyang kauban, dili dawo. Mahitungod sa natad sa gugma siya hilabihan kaabubuan og kaigihan.
Dili buot nga ang babayeng iyang tinguhaon ulitawhan sa lain. Masuko kon tupad-tuparan sa laing ulitawo ang iyang hinigugma. Dili gusto sa harana. Mangulitawo nga mag-inusara og dili tigtugan sa iyang mga sekreto sa gugma. Sagad makahibalag og lantugi nga musangpot usahay sa away. Iyang higala kadtong muuyon-uyon sa iyang hunahuna. Sobra ang iyang kaikag sa kwarta og bahandi. Kon masapian siya madungog sa nagkaagawan sa yuta ingon man sa ubang kabtangan sa iyang kasikbit o silingan. Alang kanya may dako siyang katungod sa pagpanunod sa kabilin sa iyang katigulangan o sa katigulangan sa iyang asawa. Malipay siya kon abuton og sakit ang tawo nga iya gikalagotan. Tungod sa iyang pagkabisyuso sa babaye, pagabalik-balikan siya sa makalilisang sakit sa babaye. Mag-antos siya sa kahapdos og ang iyang mga anak, malagmit hitakdan. Ang pagbalik sa Dios maoray makaluwas kanya sa dili maisip nga katalagman. Ingon man makapausab sa iyang kinaya. Inig tapat na niya sa iyang mga lakang siya pagadaygon sa katawhan, kay ang iyang batasan makapahimuot naman unya sa kasing-kasing sa mga tao. Angay siyang maglikay sa mga mananap nga himaak o sungayan. Ang dagat upod peligroso kanya. Moabot siya sa 7-9 katuig ang iyang panuigon basta magbantay lamang siya sa iyang lawas, sa iyang pagpahulay, pagkaon o paglihok-lihok. Babae. Ang batang babae nga mahimugso atol sa pagsubang sa bituon Capricorn. Aduna sa nagkalain-laing hiyas sa pagka malumog kasing-kasing og pagkagaan sa hunahuna. Dili daling masuko. Kon imong yango-yanguan basta aduna lamang siya. Siya dili gayud mo balibad. Sayon malukmay ang iyang dughan labi na kon makabati sa imong kalisdanan. Apan, dili lagmit nga siya baslan sa iyang kaayo. Mahiubos kon masaran niya nga naningkamot ka sa pag-ilis kutob sa otang nilong kabobot on kanya. Humok og ulo. Sayon tudluan sa mga buhat-buhat. Ang makadaot kanya mao nga mag-antos siya sa kalaa sa limbong sa mga lalaki. Motuod dayon bisan bakakan. Alang kanya, matuod ang tanang pulong sa lalaki. Sanglit walay buling sa kadautan sa iyang kasing-kasing. Siya magtuo nga pulos maayo ang sulti sa mga tao. Maayong motipig sa panumpa sa iyang hinigugma kini iya isipon nga mao gayud iyang ikauban sa kinabuhi. Dili na mangitaglain. Apan alaot siya kayang lalaki magbudhi kanya ug mabiyalang sa walay pahibalo. Mahimong usa ka inahan nga maanghop, malantawon, matukawon alang sa kaugmaon sa iyang mga anak. Usa ka asawa nga buotan. Mopuyo lang sa panimalay, magabuhat inig-abot sa iyang bana. Dili abubhuan. Malimtanon siya. May gagmay nga sakit ang motakboy kanya. Makabuot niya ang kagulangon 67 katuig. Lalaki. Ang batang lalaki nga mahimugso dungan sa pagsubang sa bituon Aquario. Makaangkon sa maayong kapalaran bahin sa kahait sa utokan. Undanon ang mga bunga sa iyang pangisip og batid mo gamit nini sa pangatarungan. Maila sa pagkamaayong muhan ay sa iyang hunahuna sa atubangan sa kadaghanan. Igmat mamulong og mulantugi, samtang higugmaon niya ang dapit nga gimat anyag kahayag. Ang iyang damo mao ang paglangyaw sa laing kayutaan diin didto iyang hipalgan ang kalipay og kaayohan sa iyang pagkatawo. Kon mahitabo man ugaling nga maiya ang kapakyas sa laing kayutaan, mahibalik siya sa iyang lungsod. Og sa dili madugay iyang makabuot ang butang mapuslanon nga nahipos sa panaw. Malumo ang iyang kasing-kasing alang niya tong matinahuron kanya. Apan, usa ka mapintas na kaaway kon pakitaan sa dautang taras. Dili hakog, apan hilabihan mo dumot kon maoy hakugan. Gawas nga piligruso kanya ang paglabang-labang sa lawod. Lagmit siya masamad og sulod sa iyang kinabuhi mo takboy ang daghang balatian. Mag-antos siya sa dakong sakit inig-abot sa ika-30 katuig sa iyang panuigon. Kon hugot ang iyang pag-ampo sa Dios maluwas siya ning makalilisang sakit. Wala na'y peligrosong balatian ang moabot kanya og kon kusog ang iyang naturaliza, makapahimulos siya sa kagulangon nga 82 katuig. Mabuligon sa kahuyang sa lungsudnon, ingon sa pangilin. Mahimong amahan sa mga anak nga tugob sa iyang pagpanggaog usa ka sulundong bana. Babae. Ang batang babae nga mulusad sa kalibutan inigula sa bituon Aquario. Katahaan uyamot og tahuron sa mga tawo. Bugnaw ang buot. Malisod patuhuon sa wala niya makita. Kinaya niya ang magpalutang gayud sa matuod nga kamatuoran.
Kaaway niya ang pagpanlimbong. Ang iyang nawong garbusahon og dili usab hilabihan kasayag. Kon hatagan sa iyang higayon makakabot sa tag-as nga kaalam ug makahupot sa mga maayong katungdanan. Ang iyang gugma muturok dili tungod sa kidlap sa buwan. Kon dili tungod sa kaligdong og pamatasan sa mangulitawo kanya. Walay kalauman alang kanya ang lalaki nga magminaot. Gusto mo hiling-hiling sa mga basahon hangtod hikalimtan usahay ang pagkaon ug igong pagpahulay. Dili makatan-aw buhat. Natawo siya alang sa panguri-kuri sa panimalay. Angay likayan niya ang pagpalabi sa buhat o pagtuon kay kundili, takboyan siya sa sakit nga hayan makadaot sa iyang lawas. Mosangko siya sa kagulangon nga 62 ka tuig kon mag-amping lamang siya sa lawas. Kundili mamatay, siya kay mag-agi siya sa sakit hangtod sa 35 ka tuig ang panuigon. Kinahanglan likayan ang pasmo sa kusog. Ibutang sa lugar ang pagpanghilamos, paghugas og tiil ug uban pa. Ang batang lalaki nga matawo ubos sa bitoong taurus. Matawag na usa ka dakong kargo sa inahan ug amahan. Maangkon niyang signus ang pagkakiriwan ug pagkatuso. Samtang siya gamay pa, kinahanglan gayud ayuhon pag-agak sa iyang ginikanan sa dalan sa kalinis ug katarong. Dili siya ipaduol sa mga bata nga himalikas ug way batasan. Aron dili musamot ang iyang kadautan. Anaron siya sa pagsimba ug pagpangumpisal. Putlon ang mga taras og buhat niyang mangilad. Kining bataa bakakon. Alang kanya, husto ang iyang pagtuo. Dili maminaw sa tambag sa mga tigulang. Kon pamation ni batala ang timos niyang pag-ampo. Siya maluwas sa disgrasya. Mahimo siyang usa ka tawo nga linis og kinabuhi. Makiangayon og manggihatagon. Ang babae nga iyang maasawa, makatagamtam sa katamis sa iyang gawi og ang iyang mga anak, mabulahan sa iyang kinasing-kasing nga pagmamahal. Ang iyang kinayang pagkamasusi-susihon mo sangpot sa maayong umaabot kanya. Labi na kon siya makatunob sa hataas nga tunghaan. Maminyo sa usa ka babayeng bahandianon. Hulgaon siya sa mga balatian sa iyang panuigon na 2 ka tuig, 30 og 31. Kon patalinghugan sa mahal nga birhen ang iyang pag-ampo. Mupuyo siya hangtod sa ika-62 nga panuigon. Ang batang babae nga mahimugso sa pagsilang sa bitoon nga taurus. Kini pagatugkan sa kapalaran sa makabibihag nga kaambong og katahom. Mahigugmaon sa mga maanyag nga sapot og pahumot. Siya pagadugokan sa dili maisip nga buyog sa gugma. Mahuyang ang iyang kasing-kasing. Mahigugmaon sa mga luling hayaw. Ang nakaayo kanya mao nga ang iyang kaanyag pagaduyugan sa iyang pagkamaayong mangitag sa lapi. Apan dili siya makatipig og daghang salapi. Sanglit siya, sayunan lang mugasto sa iyang kwarta. Buhong sa himaya ang iyang pagkadalaga. Apan katungdanan niya ang pagbaton sa makanunayong debosyon sa Dios. Tungod kay signus niya ang magul siya sa iyang pagkainahan. Abuton sa mga katalagman ang iyang mga anak. Kon babaye ang iyang anak, paangkan. Kon lalaki, sugarol, palahubog og himbabaye. Mabawiun niya kining mga disgrasyaha basta dili siya malimot sa Ginoo. Siya makisandurotong kapikas sa kinabuhi ug maati manong inahan. Moabot ang mapintas nga sakit sa iyang kagulangon nga 30 og 33 anyos. Inigawas niya ining mga balatyana, madangat niya ang panuigon nga 66 anyos. Ang lalaki nga bata nga matawo inigsubang sa bitoon nga aris. Natingban sa kakugi sa pagdumdum sa iyang mga buluhaton adlaw-adlaw. Kinasing-kasing ang iyang pagtrabaho. Sa ingon ni ini, malinawan ang iyang pagpuyo. Apan, pagbuot sa palad nga dili siya daling mabahandion, usa ka makahimo niyang datos sa kaulahian. Sa iyang kabatanon, siya manggiolawon. Maulaw mo pahayag sa iyang gugma. Kon ang babae nga makasabot sa iyang gibati, magpakita og gusto kanya, ug mohatag usab og dalan nga makabaton sa iyang kaisog sa pagtukas sa iyang baba aron sa paghikyad sa iyang gugmang timos. Apan kon ang babae mo paidlas-idlas, kining laki hamoidlas usab. Bisan unsa pa kadako sa iyang gugma dili mogukod sa babaye. Kon mangitag higayon nga makasulti siya sa iyang tuyo,
Siya mahigugma wala na'y liso-liso ang hunahuna. Ang iyang panumpa musangpot gayud sa atubangan sa pari. Buotan siya og matinahuron, malantip ang salabutan. Tigtiaw apan dili buot sa hilabihang tiaw, malagmit masuko. Tawo nga wala makaila og pagbudhi sa iyang kahigalahan. Siya modo pa kanimo og tibok niyang kinabuhi manalipod kanimo. Maayong maglikay sa kabaw og baka kay signos niya ang sungay sa hayupan. Sa Panuigon 22 ihinagbo niya ang mapait na balatian. Kon mag-ampo lang siya ni Bathala og magtapat sa iyang lihok. Makatagamtam siya sa kagulangon nga 75 ka tuig. Mapinanggaon sa iyang kapikas sa kinabuhi ug maayong moatiman sa kaugmaon sa iyang mga liwat. Ang batang babae nga mogula sa hayag sa kinabuhi atol sa pagsilang sa bituon nga aris. Tugob sa kapiskay ang lawas. Ang iyang kamot daw gihimo alang sa trabaho. Sayon tudluan sa mga buluhaton. Kon makapaniid lang siya sa usa lang kahigayon sa usa ka tawo nga magbubuhat. Sa sunod higayon siya mahibalo na dayon niya ng buhata. May pagkalakinon siya, malison ang iyang lawas. Wala siya'y madanihon na maanyag sa babaye, may pagkaisog ang iyang panagway o panulti-sulti. Dili kuyapan kon magtanaw siya sa dugong mag-agas sa samaran kay matiga ang iyang balatian. Sa iyang pagkadalaga, ang mga ulitawo dili mo asi-asi pagdutdut kanya kay pintok ang iyang pinulungan. Tagsaray sulti mo tubag dayon. Apan ibabaw niining tanan, aduna siya'y malumong kasing-kasing nga nagtipig sa tinuod nga gugma sama sa ubang babaye. Malipay siyang mamati sa mga amoral ingon man sa pagtubag. Kon imo siyang haranahan, ayaw pagbinuangi sa kanta aron dili ka hibalikasan o higukdan. Kon maminyo, mahimong maayong asawa basta ayuhon lang sa pagdala sa iyang bana. Kay kon dili, siya numero unong bagutbotan nga asawa. Kinahanglan maglikay siya sa kadautan. Madangat niya ang 75 ka tuig kon mabaskog lang ang iyang naturalisa.